mahanaw ang tanan bisang libutan, mahanaw sa laman ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Nabaw sa tanang butang ang pulong mo gamhanan, nagtulo sa tanan, katawhan mo giandan, wa na'y laing gabayan pa, ang Biblia kumplito na, na akong buhing giyan, ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Hi, hello, mayo nga gabi sa tanan tong mga kaigsunan, sa natong mga tigpaminahon din sa Shine FM o sa atong Facebook Live. Mayo nga gabi. Og welcome mga kaigsunan sa nga panagkuban ining oras saktak na sa kagabihon, pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatihan. Okay, kaninyong tanan diya mga kaigsunan, kindly share sa atong nga live ining nga kagabihon.
O ganin yung tanan ipanggrita mo kumustaon kamo tanan bisan asa mamong dapitas kalibutan as long as nga doon na kamoy internet connection. Okay mga kaigsunan, enjoy and stay blessed. Ini nga to nga panag-uban sa sayo sa kagabihan. Okay, sa itong pagdayon para makagreet dahin taninyo mga kaigsunan asa mamong dapitan namo sa tiyanggihan, namo sa kalsada, namo sa inyong panimalay bisan asa kamo karon. Mag-ampo na kita mga kaigsunan sa itong pagpadayon. Ini nga mao nga bulhaton kay dili mahimo nga dili sugdan sa mga pag-ampo ang tanan mga kaigsunan. Amahan na mga langit nun, salamat Lord, ini nga oras sugtak na sa kagabihan. Salamat Lord nga wala kay hunog, walay undang nga nagapatalinghog sa mo mga pag-ampo, sa mo mga paghangyo diha kanimo. Salamat Lord nga wala gyud ka magkulang sa pagatiman kanamo. Imo ming giproteksyonan sa kadalanan, imo ming giproteksyonan sa nagkadaiyan namo mga trabaho. Ug wala minimo pasagdi Lord, imo ming gipakaon, gipainom, gipakatulog, gipapahulay Father God adlaw ug gabi. Salamat Lord sa mga blessing nga midangat diri kanamo. Labaw sa tanan Lord, salamat sa imong pagtudlo, salamat sa imong paggiya, salamat sa imong pagbadlong, salamat sa imong pagdisiplina nga kami Lord natarong tungod niya ng tanan. Salamat amahan sa mga kaigsunan namo nga may sakit, may balatian, may problema pero imo na silang giayo. Salamat sa kayuhan, salamat sa kasulbaran sa nagkanang kalisdanan sa kinabuhi Lord. Naa ka nga Dios nga among dalangpanan. Lord, sa tanang naminaw, sa tanang galantaw ining mga oras, mahimo silang ligon og kusgan unsa man nilang mga trabaho, mosuwag murubo kini pinaagi si moha nga mga gahom sa mga pulong nga madunggan sa matag usa. Salamat Lord, gining tanan akong ginatugyan, ginasali, pinaagi si mga anak nga maos ng Kristo luluwas, kitang tanan magaingon amen og amen. Okay mga kaigsunan, salamat kayo. Mayo gyud nga gabi sa tanang gasunod og naminaw ini nga tong live. Baso naka-live ta karon diya sa may Badyan sa 96.7 mga kaigsunan, but later on mahurot na gyud ang Badyan mga kaigsunan ko. Okay, so ato tagaag pagtagad ang inyong mga messages ining oras sa ining kagabion. Basa ta sa pinakauna nga nag-comment mga kaigsunan. Okay, mayong gabi na ni Brother John Mart Ilarco. May gabi Pastor Kim na amiron sa Merkado. Naminaw, connect rin ako sa speaker sa sakyanan. Padong may lambog family bonding. Wow! Praise the Lord! Okay, so salamat kay mga kaigsunan. Request kong song Labod. Sige, salamat kay mga kaigsunan diha. Ni Ate Jane, mayong gabi Brad Edgar sa tanan nga mga kaigsunan nga naa diha dapit sa may Merkado sa Badyan. Nakaanha na gyud ko. Okay, salamat kay mga kaigsunan kay share sa tong live ining kagabion. Og maayong gabi usab sa tong pinangga nga igsuon. Brother Armando Inglaterra, maayong gabi Pastor Kim watching from Island Garden of Samal. Okay, Sister Lini Narciso, maayong gabi Pastor Kim, maayong gabi usab. Og ni Pops Gilon, mayang gabi Pastor Kim, request kong song Sinasamba Kita. Ato ng pangitaon ha. Okay, so da pagilain gikan ni Alberto Campaniero. Mayong gabi Pastor Kim. Mayong gabi sa Bigsoon. Okay, so sa tanan tong mga kaigsunan. Okay, nawad ang internet si Pastor John Rel. Sige lang. Gikan ni Jerry Junior Pimentel Bangay. Maayong gabi Pastor Kim, taga-asam na ganito mga pinanggawa naman ta kailan eh. Okay, salamat nakasunod jud ko sa imong live karon na Pastor Kim. Naami karon nagsakay og lansa padulong sa Davao karon og padulong Panabo. God bless you sa tanan, labi na sa imong kinabuhi Pastor og sa imong pamilya. Amping sa inyong biyahe igsoon. Sa inyong pagbiyahe diha karon sa lansa o barko or sakayan. Sige, padayon lang diha o padayon usab nga magpangalagad si Ginoong matinud-anon. May gabi na ni Pastor John Rel Tudlas. May gabi usab ni Nanay Norberta Utratse. May gabi Pastor Kim og sa tibuok nimo nga pamilya, dalaygo ng Dios sa kanunay sa niya nga pagatiman na pagtagbo sa tanan mong
mong panginahanglan. Amen. Okay, another pagyud. Pops Julon, request ko song pastor katong tumawag ka, watching from Lapu-Lapu, Basak. Sister Girly Salvia Pagalan, may gabi Pastor Kim, watching from Saudi Arabia. Salamat kayo gikan ni Limdi Picore, shout out pa from Walboal, Cebu. Salamat sa mga taga Walboal. Gikan ni Brother Darrell Hirulaga, mayong gabi Pastor Kim, og mayong gabi usab sa tanang nga natig paminawan sa imong nga programa sa Shine FM og sa tanang viewers sa Facebook page. Salamat sa Dios sa iya nga alagad nga amo nasab nga mabati ang tinuod nga mensahe kini ni Kristo. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Watching from Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur, request kog song Makalangit. Pastor Kim, huna-hunaa. Okay. Naraning huna-hunaa dire. Gika ni Brother Rodel Tolentino, may gabi Pastor Kim og sa tanang alagad sa Ginoo. Hi, hello Brother Rodel. May gabi ni mo dia uban sa tibok nimo nga pamilya. Gika ni Brother Armando Inglaterra, request kog song Lahutay Lang. Gika ni Brother Flores Loens, blessed Tuesday evening. Pastor Kim, hindi I'm listening. Asa ni? Hindi na listening. Okay. Nakasabot na ko kay ganihan nawala ang video. Hindi na listening kundi we are watching and listening from Montalban, Rodriguez, Rizal, Manila. Salamat Brother Luis. God bless you kaninyong tanan diha. More message sa tagapagtagad. Taon sa lugoy itong gaina mga kaigsoon, kalit mag-off ang video. Okay, gikan ni Evelyn Marinog Alconera, maayong gabi Pastor Kim, request kog song katapusang jog. Salamat Pastor Kim, watching from Panabangan, Planas. Okay, kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw, bisag wala na ta karon sa radio kay o man tay transmitter mga pinangga, purely live lang ni ron. Ang kabalo mo kamong naslagyo mo'y nakadungog, pero dasilingan ako wagid nakadungog. Wa nagi sila kadungog mga kaigsunan. Sao magid in town nga wa man tay transmitter rong panahon na. Tungod kay yan ani magining panahon mga kaigsunan, no? Okay, padayon kay ato na tagapagtagad na inyong mga song request niya, ha. Gikan ni Brother Brian Himina. Maayong gabi Pastor Kim, watching from Cebu City. God bless Pastor. Salamat ha Brother Brian. Brian naman kaigsunan, dili na Brian. Okay, salamat kayo. Live ka karon sa radio station diri sa 101.3 Pulo Alcantara, Cebu. Naka-live na ko diya mga kaigsunan, ha. Ya okay na Pastor ang connection na nawa man to nawa. Doon ni ka FM igsoon ko parehag frequency 101.3 ang Malabuyok. Ya diri sa may Badian na 96.7. Ya diri sa La Libertad 96.5. Ug diri sa main station 95.9, diya sa Yungon 90.9, ug diya usab sa may Tanhay 95.3. 95.3. 93. Sa to point na 5 man siguro to. 95.3 tama di ay. Okay, salamat kay Pastor John Relke Tudlas o gamayng gabi kanimo diha uban sa imong nga mother-in-law o sa imong nga wife, si Ma'am Normie, kaninyong tanan og sa imong duha ka mga kaanakan. So salamat kay sa Dios, maghatag ang Dios og kaligod kadasig og sa akong mga pamilya diha sa may Pulo Alcantara, sa mga Makasaos family. Mayo mayong gabi kaninyong tanan diha di atong igsoon Brother Benji, Brother Albert. Naminaw gyud ron sila mga kaigsunan, tanang mga taga Pulo Alcantara. Okay, salamat kayo kaninyong tanan siyang pagsunod paminaw. Nang minaw kamo og nanukad ako diri sa giho sa may Batang Tihil, Sitio Batang, kumpletohon Sitio Batang, Barangay Tihil, Siyudad sa Gihulngan, Probinsya sa Negros Oriental, 6214 Central Visayas. Kompleto man kayo mga pinangga. Philippines pagidi ay. Okay, salamat kay sa Dios. Og sa kinabuhi usab diha sa atong nagmaniho diha, nagamaniobra si Pastor John Rel Todas, siya mo station manager diha mga kaigsunan, no?
siya may nagatiman anak nga mao nga si Bianan ha. Salamat kay sa itong mga kaigsunan nga nagsunod og naminaw naakaron sa 101.3 unya makuha usab ta dito Dayaw. Okay, Dayaw og dito sa nalimot ko basta parts Himalalod mga kaigsunan nasa batong igsunda Brother Ray yo Fabio nga naga-monitor usab mga kaigsunan. So maayong gabi sa mga tanang taga Dayaw. Hi, hello gikan og Cebu na ni paminaw pero dere ko gihulngan. Okay, salamat kayo sa tanang kasunod og naminaw og abot ta sa tibuok kalibutan. Og salamat sa pamagi sa Dios mga kaigsunan kay diha sa Pulo Alcantara wa ko'y plano nga paus-usa na akong plano i-upgrade na mga kaigsunan. Later on maka-purchase pa ta og mga dako-dako nga power moabot gyud na mga kaigsunan. Okay man akong gitarget ani nga year mga kaigsunan nga maka-purchase pa ta og lain transmitter para makusog na siya no? Para makusog-kusog makaabot sa nagkadaiyang nga dapit. So kaninyong tanan mga kasikbit nga mga lungsod diha dapit sa may Mualbual sa Ronda maabot man ta dili na tanan pero dunay part sa Ronda nga maabot og part usab sa Mualbual nga makaabot kita mga kaigsunan. Diha sa may baybay no sa Pulo Alcantara o kaninyong tanan nga nagsunod og mga kasilinganan diha ni Pastor John Rel. Maayong gabi kaninyong tawa man ko kaila pero maayong gabi gyud ninyong tanan ha kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw nini nga mga Sibianan 101.3 Shine FM diha mismo sa Pulo Alcantara, Cebu. Okay, gikan ni asa man niya Sister Girly arisat sa babaw. Selvia Pigalan, puwid ko request og song pastor kay ikaw man. Salamat pastor, God bless. Ayabe mo request og kuan ha, English ha. Ay gi mo request og English kay dili niya na ko ka-live mga kaigsunan. Di niya ko ka-live mga pinangga kay ma-detect man nila. Okay, so kabantay mo tong wa ko ka-live igsuon kay dunay problema kay tingala kung di ko ka-live. Na-report to kay naka-play din kong English. Okay, so mao gina siya. Sunod na lang tayo bitaw sa Pilipinas. Okay, so maayong gabi Pastor. Pastor, kumusta dalaygon ang Dios sa kinabuhi sa Kristohanon nga nangalagad nga matinud-anon sa Ginoo. Sister Gingging Simpron, asa naman karon Sister Ging? Okay, salamat kay sa Ginoo sa mga kinabuhi og sa tibok nimo nga panimalay. Okay, dapat gilaing mensahe. Okay na ang Shine FM Alcantara, Cebu, bisan og dili high power ang transmitter pero kaabot sa layo ang signal sa Shine FM Alcantara, Cebu. Salamat kay Brother Ray. Dunggan ko nimo da Brother Ray. Gordon Silio U Fabio. Okay na sanin nakauli na ko sa Davao Pastor. Okay, taga Davao din ni Sister Gingging. Salamat naghana na tong viewer diha sa viewers. Diha sa may Davao no, Davao. Salamat kay ninyong tanan mga Davaoenyo. Hopefully makaanha kita og Davao mga kaigsunan. Okay, salamat kay sa tanang gasunod og sa tanang nagapaminaw ini nga oras ug takna sa kagabion diha mismo sa Davao mga kaigsunan through FB. Okay. Okay, gikan sa tong igsuon. Gikan ni Twin Guard at gagawapo mo pug pangalan. Ni Twin Guard Hellboy. Good evening Pastor Kim, listening from Himamaylan City. God bless Pastor. Okay, gikan ni Sister Gingging Simpron. Okay ra jud akong kinabuhi malipayon maski adunay pagsulay mula hutay ra jud Pastor.
Tinuod gina ka ng mga pagsulay, gitawag na siyang mga pagdugang bena. Kung makasabot lang gikas pagsulay, pagpalikon bena nimo. Pero sa hayog pagsulay, ang una-una na to gibiya Ginoo, wala ta biyahe. Mabitan ang word nga sulay kay testingan og pasar ba. So unsa nimo pagkapasar, di ba? Kung nag-eskwela ka niya, wa kay tuntuon niya mag-exam, sulayon na so na Bisaya ba? Adunay pagsusulit, adunay pagsulay, bay sulayon tani kadaog ba? Oh. Usaon pa isuon pagpapasan og bugat-bugat wa kadaog kay umday kaon. Muna igsuon pag-abot sa problema kay wa may kaon sa pulong sa Ginoo, kay sige ra mang tabi, sige ra nga Facebook, sige ra nga lingkod-lingkod, sige ra nga moromaritis, way basabasag Biblia, way ampo-ampo. Napag-abot sa pagsulay dito kalata. Wa gyud ka ginhawa. Amo na mga kaigsunan, mo nang Kristohanong kandi ka himasag Biblia, mo ikaw gi magunaw nagka-backslide. Kaya ang pulong sa Dios mo na makapalig-on nimo igsuon. Tanawa ng mga mais ug uban pa mga tanom walay ulo abuno. Dili gyud kaayo lambo igsoon. Timan ni a healthy church will naturally grow. Natural kang mutubo kung ikaw healthy kay igsoon. Unsay makapahealthy nimo? Kanunay kang nagkaon sa mensahe sa Dios, nagbasa, nagtuon, nagalahi ng tuon og basa ha. Nagaampo, kanunay kang naghimo sa buluhaton nga makalangit, di mo tubo gyud ka. Okay, gikan ni Brother Ray. Mayong pagpaminaw sa tanan nga naggalantaw sa live og sa tanan nga naminaw sa Shine FM og sa ako mga pamilya dire. Sa Ampanangon Himalalod og sa Barangay Elysia family sa Elysia family sa Agutayon. Himalalod. Musta da Brother? Kusog ra. Klaro ra tong kwada, klaro ng audio sa kay gibiyahe man kuni, grabe ning biyahe. Biyahe ning padulong og Cebu, biyahe na pod padulog Himalalod. Asa naman to ganyang song request oy, nawala man. Isa to yung unang request ganyan, labod man siguro to. Ang akong nakita din sa laman hindi ba takabaluan niyo eh. Saan daw ni pagkuan kay katong first ganyang nag-comment, nawala man. Kung ano ko ito pinakababaw, di naman ako ma-view. Isura hindi ta swito ani mga pinangha. Ang last dire nga message ka kung makita na lang ka Pastor John Rel. Okay, sige, ako na lang hinahinayog search sa karisang labod mga kaigsunan labod sa itong paminahon nga awit. Okay, so murag naman the message. I-share ang atong live mga kaigsun ko ining kagabihan i-share ninyo. Minaw sa tag-awit nga ang uluhan ani ang title Labod. Pinag-isay mong mga labod sa Shine FM, adunay kadaugan. Dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos. Ikaw ang kagahapon, karunog sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among taliwala. O Diyos, ikaw diha sa imong mga kamot, nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko ug
Okay, sa gyapon nagapaminaw ka mo nagasunod dinhi sa atong Facebook Live. Og naka-connect kita karon, naka-live kita karon sa 101.3 Pulo Alcantara, Cebu. Og ang inyong mga song request naka-linya na. Dili makawang, lahutay lang, hunahuna katapos ang dihog dalaygon ka hangtod may kinabuhi. Mo ni siya ha. Magid ni siya. Okay, dapa bisiha po na ako kay dapo yung mga nag-PM, mga kaigsunan. Nag-PM po ni sila. Okay, basa. Kay murag hurot niya ning kuan di dara ba ma-view tanan og pitinandaghan ng mga messages kay wala man ko koy kuan igsoon, wala man koy Facebook ini kong siplon, siplon cellphone. Okay, mo nandi ko ka-view sa kanhi sa kong live mga kaigsunan mo nang ato ning paspasag basa asa man ta dapita ron. Tinuod jud na dire ba ko are. Okay. Tinuod jud na. Jud na pastor kung dili ta himasa o dili ta tigpaminaw sa wali dali ra kaayo mapukan kaagi ko ani before pastor dasig kunuhay pero dili mahimasa og Bible. Tinuod gid na. Kung ang usa ka tawo nga nangalagad si Ginoo gatawag Ginoo gasampit Ginoo gasimba nya dili himasa og Biblia dali kay na igsoon nganuman. Wala man siya kaalam o kahibalo may tungod sa mensahe sa Dios. Kaya dili beta ng panahon si Pastor magkuyog-kuyog. Good evening, Pastor Kim. Shout out ko sa Poncianos family. Request kong song, Dalaygon Ka O Dios from Madeline Ponciano. Tag-asal ko ni Sister Madeline. Gikan ni Ray Gordoncillo, you Fabio, kusog kayo, bisan og layo. Ra Pastor, request ko kanta, Gaksa Ko Ginoo. Gikan ni ato sa ning tinagsaon ha. Manigson, busy kayong linya. Okay, gikan dere ni Sister to. Pastor, pa-shout out sa Pakuan CFC kay Pastor Ricto from Biao CFC. Okay. Salamat kay ninyong tanan makaigsunan gikan. Dili pwede igsoon kay English ang imong sige. Gikan ni Brother Rinaldo Lingoy. Maayong gabi, Pastor Kim og sa tanang katawhan sa Ginoo. Salamat kay ninyong tanan nga nagsunod naminaw karon diha dapit sa may Pulo Alcantara, Cebu. O ang uban na ko yung dapit murag wakpay connection mga pinangga, lalo na dito sa Tanhay o diri baka sa Malabuyok mga kaigsunan. Okay, sa tanang gasunod og naminaw sa Facebook, paki-share mga kaigsoon ko. Ubay-ubay naman din nag-share. Salamat kay ninyong tanan ha. Okay, mga kaigsoon ko, mga pinangga, kumusta man ang atong pagsunod sa Ginoo adlaw o gabi. Now mga kaigsunan, let's go to the message of God. Ining kagabion, ato na i-grab nga opportunity which is naapa mo diha nga nagapatalinghog nga diin mga kaigsunan, kumusta man ang ato nga gitawag o ga-maintain, pag-maintain o kanunay natong ginahimo ang daily routine nato mga kaigsunan ko sa pulong sa Ginoo. Now i-check mga kaigsunan sa ato nga pag-alaga, dapat gyud mahitabo gyud kini nga aduna kay improvements diha sa imong pagsunod sa Ginoo. Kay ngano man mga kaigsoon, kung walay improvements, nagpasabot ka ng stagnant ang imong pagkakristohanon or walay na usab, nagpabilin ka niini. Muna timan igsoon, lisod kay kang mutubo sa imong kinabuhi, nangandoy ka nga makaabot ka ini nga posisyon, but kung wala kay capability, dili ka. Muna sa atong pagsunod sa Ginoo, daghang mga tao igsoon nga
Gustong maingon ani, gusto makaabot sa level sa pagka-pastor, gustong makaabot sa level sa pagka-worship leader, Bible study leader, ug uban pa nga medyo taas-taas ug jutay. Apan ang kinabuhi igsoon mo maguyatong basihan. Igsoon ang pag-alaga diya sa Ginoo dili ni pabraytay. Dili sab ni padatuay. Kay mostly diyan sa simbahan, pirming gitagaag posisyon, bisag dili karapat dapat, pirming gihatagag katungdanan, katong may kaya, katong may guts, or katong mga tao nga medyo kulokatigo. No. Ang pagka-pastor, dili na kay pastor ka, kay eskwela kag Bible school. Dili na kay may kaalam ka. Dili kabahin ana igsoon. Kundili, kabahin kini unsa ang imuhang pagsunod diha sa Ginoo. Our obedience, our loyalty to God. Unsa ta ka mahigugman our love to God. Ha? Unsa ba nato kamahal ang Ginoo? Unsa ba ta ka loyal sa Ginoo? Unsa ba ta ka masulundon sa Ginoo? Dili kinahanglan kita nga una higugmao nato ang Dios. Ha? Unsa igsoon? Kinahanglan higugmao nato ang Dios. Mabasa gyud na mga kaigsunan. Kay lisod kayo nga nangalagad ta, nangulo ta, nag-worship leader ta uban pa, but dili nato love si Jesus. Dili nato love ang Ginoo. Unsaon man igsuon ko, pagbuhat sa mga butang diha sa simbahan, kung kini nahulog na lang nga compliance. No, dili bini trabaho nga bisag dili kaganahang mo trabaho na lang tungod kay may sweldo. Timan-i na igsoon. Ayaw ibutang sa imong hunahuna nga nag-worship lead ka, nagagitar ka, nagadrum ka diha, nagawali ka for compliance only. No, don't do that. Ayaw na lang pagbarog sa tubangan kung compliance na lang ng imong gihimo. Dapat nimbarog ka tungod sa imong paghigugma sa Dios. Tinood na igsoon. Sulayan yung basa ang Biblia. Bisan pagsunugon, ipasunog ang imong lawas kung walay gugma, wala kini kapuslanan. Bisan pag unsaon imong trabaho diya kung walay gugma, kay dapat nag-ingo, kay dapat ato gining himuon sundon ang Biblia nga draw all things with love. Kinahanglang magahimo kita ining mga butang nga adunay gugma. So dapat igsoon naghimo ka pagsimba, naghimo ka niini adunay gugma. Ang gugma nato sa Dios dapat igsuon magasaka. Og niana nga paagi kung may gugma ka sa pagbasa, may gugma ka sa pagampo. Kabalo mo igsuon, the more you become like Jesus. Ha? So kung mawad-an na ka igsuon o gugma sa usa ka butang, di na kaganahang mo balik, di na kaganahang mo trabaho, di na kaganahan nga mulihok. Tungod kay wa na kay gugma. Di na kaganahang mo adto. Apan kung ibutang sa tong una-una nga first of all, kinahanglang higugmao nato ang Dios sa tibok natong kasing-kasing. Atong paningkamutan nga mapatunayan nato ang atong paghigugma sa Dios. Kay kung gihigugma nato ang Dios pag ayaw walay butang nga dili kayahon sa taong nahigugma. Walay butang nga dili niya paningkamutan bisan pag nakabuhis ang iyang kinabuhi, bisan pag narisgo ang iyang sitwasyon, kay gihigugma niya iya kining paningkamutan nga maangkon. Di ba kita naigugma matas tong pamilya? Igsoon, musugot ka nga dili ka makakaon, basta lang ang imong anak makakaon. Kay gihigugma ka pag ayo sa Dios, ning sugot si Ginoong Jesucristo nga magkalisod, magantos sa kasakit didto sa kasakit ug kaulaw didto sa cross para nimo igsoon tungod kay iya kang gihigugma. Naunsa man ang atong ikabalo sa gugma sa Dios mga pinangga? Kini ra bang pagsimba nga way klaro? Kini ra bang pag-adtog simbahan magsige pag cellphone? Kini ra bang atong pag-adtog simbahan magsige pangihi? Kini ra pag-adtog simbahan magsige Facebook? Kini pag-adto natong simbahan mag-selfie-selfie? Unsa ba igsoon? Unsa bay rason nga misimba ka? Unsa bay rason nga nagmiadto ka niana para makalingkawa sa trabaho? Para lang gyud mahimo nga as a culture na lang nga madomingo og ini magsimba gyud. Igsoon ko, dili ka bahin ana.
dapat aduna kay tumong og tinguha nga mo nang gihimo. Una, mapamatud-an nimo nga mahal nimo si Jesus kay nag-ingon sa 1:14-15, if you love me, keep my commandments. Ubi. Ubi me, follow me. Sunda siya, buhata ang iyang kagustuhan. Kung tinuod tang naigugma, that is why first of all, kinahanglang higugmao nato ang Dios sa tibok natong kasing-kasing. Mark 11, Mark 12:30 son. Kinahanglang mapamatudan nato nga mahal nato sa Jesus by obeying His commands. Sa pagtuman sa iyang mga sugo. Muna mga kaigsunan, lisod kayo kay daghang gatawag og Ginoo, gasampit og Ginoo, magpapatuo ng magpatuong Kristohanon pero kalibutanon daing dako. Ngano man, why basa-basag Biblia? Klaro kay na. Kay daghan pong mga pastor nga maguyon-uyon ra og kalibutanon. Asa ng fiesta, tua, kaog dugo, kaon gyud. Og di man kaog dugo, ipanghatag po ng dugo. Asa tong fiesta, tua, asa tong disco, tua, unsay bulaton sa kalibutan, tua. Asa tong mga liga-liga, tua. Unsay kalahian igsoon nga matawag tang Kristohanon pero ang atong binuhatan sama ra gihapon sa kagahapon. Wala kay mahadlok tang mutudlo, kay mahadlok og manglayas. Akong gikahadlokan, di ko mahadlok layasan og tao, akong gikahadlokan biyaan ko Ginoo. Unsay hinungdan nga mabiyaan ang tao o Ginoo? Sa panahon nga maghimog kasalanan, sa panahon nga diin uyona na ang kasalanan. Wala mga kaigsunan, sa kanunay na itong pagtuon sa Biblia, ako nadiskubre, ako yung nadiskubrian ang kalibutan kung magpadayon ini perteran jutayang malangit. Ang kalibutan, kung magpabilin sa kasistema sa kalibutan, hurot. Ang simbahan, makwaan. Kay dili tanang nagsimba malangit. Prangkang pagkaistorya igsoon ay gyug pagsalig. Munang atog yung gitudlo nga maniguro gyud ta nga naa gyud ang holiness, naa gyud ang purity, naa gyud ang righteousness, naa gyud ang living like Jesus. Sa ato ang prinsipyo, sa atong kinabuhi, dapat gyud giniyahan kita sa balang espiritu. We cannot move properly without the guidance of the Holy Spirit, the Holy Ghost. Mo kana mga kaigsoon, maglisod gyud ta pag-abante ngadto sa unahan. Kung walang balang espiritu, mo nang kinahanglan nga ang matag usap puno sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo maghatag kanato gahom. Ug unsaon nato pag-achieve sa Holy Spirit, unsaon pagpundo sa Holy Spirit sa atong kinabuhi, kung kanunay kitang nakisalamuhat sa mga kasalanan, nagpadayon sa kasalanan, ug asa tong bulhaton sa kalibutan tuwa, walay pag-amping, walay pagbantay, atong sinuluban ug uban pa. Sige nga buhat og sala, wa pagyoy ampo-ampo. Sige nga buhat, sige nga utonot sa kalibutan, wa pagyoy basa-basag Biblia. Naunsaon naman ana. Mo nang uban igsoon, klarong pagkaistorya, masuko na pastor nga grabe ka sinsiro nga mutudlo, sumala sa Biblia, masuko. Ngano man, giigo siya. O niya nga diin. O niya nga kanang iyang nadunggan gikan sa Biblia. Mao gyud na nga atog yung ipadayag igsuon nga ang tamatuuran matudlo sa katawhan, mapaabot sa katawhan. Lamat sa itong igsuon, Twin Guard Hellboy, nasa verse gisan, palihog ko og butang sa content kay pikin ako magbasa pa dire sa kuan sa mag-open. So pakibutang na lang og namo i-comment nga verse, pakibutang na lang sa content igsoon ana nga chapter, ana nga verse. Salamat kayo. So importante igsoon mapatunayan nato that we really love God by obeying His command. To prove pagpamatuod nga gimahal nato siya. Ato bitang ipabot kaninyo ni, kung tinuod kang nahigugma so sa kababay, pakasli ayaw paangki.
Mo ba nay gugma nimo igsoon? Nya na po ubang lalaking siyaw kayo. Mapamatud-an ko no nga mahal niya ang usa ka lalaki sa babae. Ha? Pabuntisan daan. Mao ba na? Kung tinuod ko nimong mahal, ihatag ang akong gusto. Oy, mga babae, tudloan ta mo. Kung naaga nimo ingon nga lalaki nga kung tinuod ko nimong mahal, ako ihatag ang akong pangayoon. Ang imong pagkaikaw. Oy, ang tambang nako bulagi na. Ha? Kay ang tinuod nga nagmahal nga gikan sa Dios, paaboton nga mahuman og kasal. Nasabtan mga pinangga, pag naaga ni lalaki ngayon ana, may pay imo ng bulagan kay dili na karapat dapat nimo ihatod ka ana sa impierno. Ha? Ihatod ka ana sa impierno, di ka ihatod ang naglangit. Pag nailaki ngayon ana o gusto, pag naibalipod na apoy babae ngayon ana o gusto, kay di be pod kapasangin lang laki tanan moray ng hangyo. Ha? Pag ingon ana ang sistema, di ka paabot og kasal. Ha? Bulage ngano man. Mohatod na nimo sa impierno. May pay magpabilin kang ulitaw og dalaga basta langit lang kaysa maminyo kang puluton kag impierno. Kini itong pagtudlo igsoon klaro gyud ni. Ato gyud ipaabot diha kaninyo ang klaro nga mensahe. Nga kung tinuod tang nahigugmag Dios kanunay tang maningkamot kanang pulo nga paningkamot ako maning gitudlo kagay ng buntag. Paningkamot kayod nga mahimo kamong sama kaniya. Sulaktod pagkaistorya, naatay paningkamutan, naatay tinguhaon, naatay kamangon nga maangkon tani nga level of obedience. Ha? Level of kining faith. Naagitay standard nga kabuuton dili kay ogon sagoy na okay na. Ogon sagoy available okay na. Ogon sagoy kuan okay na. No. Don't do that. Ha? Okay rag makaampo, okay rag dili, okay rag makabasa, okay rag pug dili. Walay ka pustahan ng buhata. Okay rag makasimba, okay rag pug dili. Okay rag makaikanapulo, okay rag pug dili. Ngano man lagi igsuon pag aritas kalibutan, di man mahimo nga dili kumplituhon. Sulay mo pang-apply trabaho, kulang ang requirements, badi ka kasulod. Unya aris Ginoo igsuon, magsaligta kay grace lagi, magsalika butan kay Ginoo. Oy, igsuon ko. Mobitaw nang gaingon ang Biblia nga paningkamuti. Kay kung walay pagkabalaan, walay makakita og Dios. Nya mingon po dayon ang teaching. Wala man koy taong balaan kay Dios raman. Dili na lang unta siya mosulti. Ha? O dili na lang unta siya mosulti nga pagbalaan ka mo kay ako balaan man kung dili na makaya sa tao. Unsaon igsoon ang pirmi mong gunatong gihunahuna ka ng lisod negative. Dili ta mahitabo igsoon nga makauswag wala pa gani ta kasugod og katkat mingon na tang perting lisura. Wala pa gani ta kasugod og alagad mingon na tang perting lisura. Ha? Perting lisura? Wa pa gani ka kasugod? Sulayo na. Ako bitaw sa una igsoon nahadlo ko miskuilag college kay ingon sila perti ko nung lisura. Di nag-agang-agang po kong pa-enroll sa college mga pinangga kay pitindaghanang suapet ng lisura sa college. Mura po kang hadlokon. Nya kinig yung daghan yung magsige na tugwan. Sige nya hadlok po taog mas hadlok po tag mapurdoy niya. Mahadlok po ko igsoon nga sa akong mga kinibang classmate at batchmate nako sa elementary. Nagunahunam sila kaminyo nako nga mingon pod sila pakalisura Ginoo ning wa ta kahuman. Elementary raman. Nya lisura gining wa ta kahuman. Ang atong trabaho ani magbugwad ra gyud. Mo ana day nigsinggit ning magkuan na ba? Magtrabaho na igsoon atos baol. Bugwad way grado. Nya uban na masuko man. Ilahat tong joke ba? Bugwad tani kay may grado. Nakauna-una ko igsoon ang trabaho nila manakaglubi, mamugha og kahoy, magsigig daro adlaw og kadlawon kay mao lagi nila pa to way grado.
Naguna-una po ko igsunog. Di ug lisod man ang eskwela. Mas lisod agway ni kay kanang eskwela murag upat ra man nakatuig. Pero kining wa ka eskwela, wa kay maayong trabaho, wa kay nahuman. Tibuok kinabuhi man, ay ko balaka naglisod ay ngano madig masiro basta kay nakatungtong og college. Sige larga. Manubay kog maapiki. Ngana, eskwela gyud. Abot na ko dito igsuon. Entrance exam. Lisod man pud tuod. Pero nakapasara ba apod? Nila pa to natsambaan. Nakapasara pod. Hangtod igsuon nag first year. Hangtod padayon sa pag-eskwela. Nagtabangan na may sa mong classmates hangtod nga nakahuman. Nakaingon ko lisod tinuora pero kung imong paningkamutan makayara. Lisod tinuora pero kung imong paningkamutan makayara. Sa kinabuhing Kristohanon, lisod tinuod igsoon apan kung imong ibutang sa imong kasing-kasing kasama pa ang gugma, kasama pa ang pagpaningkamot, imposible dili makaya. Nakaya manggani sa mga karaan nga tao ni Paul, ni John the Beloved, ni John Mark og uban pa nga man ni Juan, ni Pedro og uban pa nakaya manggani nila igsoon. Nato pa ka dili makaya maura man tang tawha. Pero grabe igsoon kaniadto grabe ga physical torture nila. Sa tuwa siguro wa tay bugas, walay kwarta, mura na tag kaatrason, nag-ulan, nag-init, di ta kaadto kay walay kwarta, way panggasolina, aguban walay motor, aguban way panggasolina. Perti naghanag rason, pero sila kaniadto way bisan usang nga rason nga ilang gi-impose ni Jesus nga dili sila kay ngano. Wala na'y problema nilag naa silang wala, ang importante mahuman nila ang katuyuan sa Dios silang kinabuhi. Even sa ilang nga pagwali batuon, sa ilang nga pagwali lagson, sa ilang nga pagwali dakpon, di kahuman og wali digo ito. Tungod kay naay mga samukan, naay mga parisiyog sa dusiyo nga mga sanay mga kuti-kutihan kayong dagko. Pero ning hunong ba sila gidakop, gibunalan, gibilanggo. Pero kitabangan sige no, pagkahuman balik na po dito nagwali. Pero kita dagoy igsoon, pag adto dito sa bukid, paglanta wa may ufiring. Adi na mo balik, labi nagperteng layo, perteng danluga, perteng kurata, perteng tugnawa, perteng inita. Mo na igsoon, mo na may tabo nga daghang mga magawalis kabukiran. Namalhi naglungsod og naapoy tagalungsod, namalhig bukid. Pero si Pastor Kim bisag asa ipadala sa mga dato og sa mga pobre. Pero moingon ko, ipadala ko sa mga walay nahot. Kaya akong pamatud-an nga kanang walay nahot mahimo nang naanay nahot. Kaya ang Dios maghimog milagro. Daghan kanay nato kun isumbong pagbalik, daghan kaniadto igsoon mingon. Ayaw gyud og pagpastor anang mga diha-diha na napitin ako i-mention sa ilang trabaho. Ayaw gyud anak kay ngano, di ka mabuhi anak. Motong nakaingon ko nga kung walay magpastor ini mga tawha, mga impierno ra ni. Ya dili pa man ko pastor atong panahon, amingon ko ako'y pastor ninyo be. Ako'y magpastor ani mga tawhanaw niya. Manay ingon igsoon karon, akong pamatud-an. Bisag adto ko magpastor sa pinakalisod nga dapit o pinakalisod nga sitwasyon sa kinabuhi. Kaya nga akong pagpastor dili aron mahayahay ko, ang akong pagpastor pagsunod nako sa Ginoo og may gugma ko nga mo trabaho inigsoon. No? May gugma ko mo trabaho niini. Muna mga kaigsunan, unsaon pagtubo sa kinabuhing Kristohanon, kung pirmi ratang salig sa unsa ito makita, wala tay sariling paningkamot, wala tay sa Tagalog pa, walang sariling sikap. Dapat bawat isa, bawat Kristiyano, bawat mananampalataya may sariling sikap. Hindi lang tayo nakinig pakinig ng mga salita ng Diyos, kundi tayo mismo ay magbulay-bulay sa kanyang salita araw at gabi. Buksan natin ang ating mga Biblia, basahin natin ang kanyang mga salita upang tayo mismo ang makaranas ng kanyang kaluwalhatian. Diba? Lahi man ang second information. First information, bibigyan ka ng pahayag ng Diyos.
bibigyan ka ng revelation. Gaan kag pinadayag diha. So igsoon, nindot kayo ang mahitabo. Ikaw mismo naka-encounter. Lahi gyud ang giingnan ka nga kalami sa litson. Nagigutom noon ko kay wara ba day may bugas. Siyawan buhata. No, igutom noon ko mga kaigsunan guys, gutog litson. Nahitabo, ingnon ka pakalami agyud sa litson. Litson puno ko hunahunaan mga pinangga. Na sige, lamig ang litson. Kanang panit ako Oh, maglitson na lang puros panit. Lamig ang litson. Gisultian ra ka. Ingon siya ba, lamig ko ng litson. Pero unsay kalahian kung ikaw mismo nakatilaw sa maong litson? Di ba? So lahi nang giingnan ka nga si Jesus maayo kaysa ikaw mismo makaingon, yes, si Jesus maayo. Muna mga kaigsunan, ay mga sitwasyon nga sikanhan na lang ang imong information. Ang imong nga blessing nila pa to kinuhaan na. Lahi gyud ang mismo nga ikaw ang nagkakuha. Lahi na nang gitagaan na lang ka kaysa ikaw mismo nakakuha. Munang sa atong pag-alagad sa Dios, dili lang igo igsoon nga naminaw ka, nakadungog ka, himo ka ni ana, kundi ikaw mismo adunay kaugalingon nga paningkamot nga mo improve ang imong kinabuhing Kristohanon. Balikon ako ni, kumusta ha sa dugayng pagsimba, dugayng pagbalik-balik sa simbahan? Di na ba tatabian? Di na ba ta chismosa? Di na ba ta hinabako? Di na ba ta hinginom? Di na ba ta mga gitawag andakan, mapasigarbuhon, dili matinahuron sa ginikanan? Basig na pa na nato igsoon. Basig na pa na nato mga kinaya ha. Daling masuko, masukanon, dili mapinasailoon, or naghimog mga makaangin. Makaangin sa pagpakasala. Ako di nagyo ko mo tabako, pero nananom og tabako. Di nagyo ko mo inom, pero namaligyag ilim nun. Di nagyo ko mag-shirt og mubo, mag-soroy-soroy, pero ag-shirt gipanghatag. Unsay ni tabugson, usa na to kay igsoon kani adto sa ko ang atiman didto sa kabukiran, ingon gid siya. Pastor, salamat gyud ko sa Ginoo kay nagawas na ko sa pagpanabako. Niya diha may nasobran tungas ka, ako pong gihatag. Natanawa ra. Wala mga pinangga. Og naaga ni mo yung mga butang nga inyong gibiyaan, ayaw po tawag ipanghatag sa uban. Og di na ka mo inom, kanang sobra ni mo dang ilim nun, ayaw po gihatag. Kung dili na ka mo tabako, kanang sobra ni mo dang sigarilyo, ay po nagipanghatag. Daubi na. Kanang mga bisti ni mo igsoon nga dili karapat dapat, kanang mga mugbo kay short, kanang unsa po manila, kanang say tawag katong pinakitang pusod. Ay dili naman, kinakadungog ko suwaling pastor nga dili na ni maayo kay makaangin. Og magsulob ka nang ikarong usa anas yung balay, wa na sala ha. Pero adto na ka maigoan na sa makaangin. Makaangin sa pagpakasala. Di kang naangin, tanaw si mong pusod. Nasigsayaw-sayaw, napakaulaw na nas people. So ayaw nagipanghatag igsoon daubi na. That is why mura ba og kinibitang mutaliwan nas laing kalibutan ang ganing libreta kining gahom-gahom mo na giingon nga ginibitang mutaliwan na ang apuhan, ibilin na sa iyang apo ng iyang gahom pagpanambal. May lagbilinan tagkabtangan murag maayo, pero bilinan ta igsoon og way ayaw ana. Muna mga kaigsunan, sa atong pagsunod sa Ginoo, sa atong pag-alagad sa Ginoo, kinahanglang mapamatud-an gyud ni sa atong mga binuhatan. Faith without works is dead. Patay gyud na siya. Useless gyud na igsoon. Mayong kang naay Ginoo, mayong kang gasimba ka Ginoo, pero dili makita ang maayong binuhatan, maayong batasan. Kinahanglang mapamatud-an na. Di ta pwedeng magpa-pretend. Unya dili lang kay kita tas mga tao sa simbahan, okay kay itong kinaiya, okay kay sa atong pastor, good morning, sister, brother, good morning. Pagdating sa balay, pagdating sa mga anak, pagdating sa bana, pagdating sa asawa, pagdating sa silingan, perting batiag kinaiya. Dili ka pailog.
dili ka pa ubos. Asa na magnaa sa Biblia igsoon? Mo na resulta ining Kristohanon dili himasag Biblia. Paturatoy ra gyud maayo. Ha? Mo na igsoon kinalang disiplina. Mo nang amping dili lang kay sasama sa kasagaran nga murag wala lang nangyari. Igsoon. Ha? O dahil send nga message. Salamat tayo, naka-live na tayo igsoon sa kining saan niya? Naka-live na tayo sa 96.7 Shine FM. Salamat Brother Ray. Uban ni sa imong ni Inday Rachel Andia, may gabi kanyang tanan ha. O sa imong pamilya diha sa Upper Lambog. O dire sa Lucas 17:1-2. O man akong giingon igsoon kagaina, kanunay ko ning balik-balik. Unya, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala mahitabo gayod apan alaot ang tao nga tungod kaniya mahitabo kining mga butanga. Dos, maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog sa usa ka dakong galingang bato og itambog siya ngadto sa dagat. So igsoon daghang mga butang nga makaangin mo nang atong hunahunaon pag-ayo. Try to check sa imong nga business. Try to check sa imong nga trabaho. Try to check sa tanan kung di ba ni makaangin. O ibutang, wala sa Biblia ng likin. Wala sa Biblia ng sigarilyo. Wala sa Biblia ng tabako. Ha? Wala sa Biblia ng pagpamaligya. Wala maging pamaligya. Wala maging nga ay pamaligya. Wala nang mga terminuhan na dito sa Biblia. Una-una igsoon. Di ba makaangin? Wala sa Biblia ng pag-short. Wala sa Biblia ng mag-crop top. Wala na. Basig na amo, ingnar po ko ninyo. Kaya basig na iwan ako babasahe. Basig na nakabasa ko pero nalimot. Oh? Pero di ba makaangin igsoon? Mabitang daghang nahitabong rape. Tungod, anak. Oh? So, kung natong tanawon, daghan kayo niya karon. Makaangin man gyud mga pinangga. Subalik ta kung tinuod tang nahigugma sa Dios, mudawat tag koreksyon, mudawat tag pagtudlo. Kaya kung mudawat sab ko igsoon, mudawat ko nay mutudlo nako, nay mugiya nako. Okay kabalo mo sa diha nga mudawat ka igsoon, mo accept ka sa fact, kamatuoran ha. Dili lang puta mo dito dawat unya walay klarong ebidensya. Ipa-ebidensyahan gid nato. Pilitan akusaran ka. Ikaw nangawat. Pamatod nga nangawat. Kanus-a, unsang orasaha, unsang adlawa, unsang tuiga, naa ba kay video or audio record or naa ba kay mga witnesses? Unsa ba kalig-on ang imong mga saksi? Ana ba? Di pod kami kaabitaw nakasala ayo sa dito. Huna-huna asa. Huna-huna asa. Dili pwede mga accusation dito ni mog amen. Kay lisod po digson. So dapat mapamatudan. Naay record, naay video, audio-video man, or naay mga witnesses, nya time, sa paginaadlawa, kanus agyod na, o anagyod na kumpleto ang mga panghitabo igsoon. So that is why, ang atong pagsunod sige no, maglisod ta og uswag sa paagi igsoon. Ang maglisod ta pag uswag tungod kay wala tay sarili nga gitawag bitaw ni sa og self-study. Now, kabalo mo igsoon sa eskwelahan, kung aduna lang kay theory, insakto na. Mupasar na ka. Pero sa Dios igsoon ko, naa kay theory, di pa nato na masiguro sa aktual. Halimbawa ha. Mao niya. Example, magwali ka without experience. Mga kaigsunan. Kung naatay problema, ato rin yung ikatawa. Nag-istorya ka na ha, imo ginanghiwali gitodlo. O niya, pag abot na karon, kaya wa pa magkakasulay. Uy, di man tuod mag-survey. So, kung naka-experience ka ni ana nga nagtudlo ka, nga magbalipayon kanunay o guban pa nga nasa Biblia, you need to experience igsoon sa imong gitudlo.
Kay diha nimo mapamatud-an nga ang imong gitudlo unsa di ay kini kalig-on unsa ka aprobado kung ikaw na mismo maka-experience unsa kining gisulti sa balaang kasulatan. Lahi ben ang gatudlo kaigsuon nga wa ka kasulay. Lahi ben ang gatudlo kag driving unya wa ka kasulay og drive. Theory lang imo, lisod. Muna igsuon sa lugar ko sa ato mga kaigsunan nga mga pastors nga nagtudlo sila may tungod sa Biblia o sila mismo naka-experience sa kinabuhing Kristohanon. Ha? Naka-experience sa kinabuhing Kristohanon nga naa mga pagsulay, paglutos, pero timan bulahan gyud ka igsuon. Bulahan ka nga ikaw nga tao. Wala, dili lang igo nga naminaw. Nagabasa pa gyud, nagatuon pa gyud, naka-experience pa gyud. Muna igsuon ang pagpamatuod nga kita tinuod nga mga anak sa Dios sa diha nga ikaw masulayan. Kung mula hutay ba kita taliwala sa kalisdanan. Kaya ang pag-alagad sa Ginoo mga kaigsunan, dili ni binata, dili ni joke. Usa ni kasagrado nga butang nga angayan natong himuon ug buhaton sa atong kinabuhi nga mahimo tang siguro, mahimo tang andam adlaw ug gabi. You are now listening with Pastor King. Katuon sa imo mga puno, mga saad na imo pagatumano. Naghango, nagapangayo sa among gikinahanglan, mga tinguhan sulod ng luhan ko. Nagampo, nagadayon sa imo bunganan, nagapangita sa kingharian mo. Dili magawang ang tanan, ang among pagpangamuyo, uban sa presensya. Ikaw ngayon nagatubag o Diyos. Dili magawang ang tanan, ang among pagpangamuyo, ikaw sa kanunay nagahatag kaligon o puso. Dili magawang ang tanan, ang among mga pagkain, nga musulbong sa langit, sa trono mo ikaw mahimayan. Nagkasaling, nagkatuo sa imo mga puno, mga saan nga imo pagatumano. Nagkapangayo sa among gikinahanglan, mga tinguhan sulod ng dughan ko. Nagampo, nagadayon sa iyong bungalan, nagapangita sa kingharian mo. Dili magawang ang tanan, ang among pagpangamuyo, uban sa presensya. Ikaw ngayon nagatubag o Diyos. Dili magawang ang tanan, ang among pagpangamuyo, ikaw
magawang ang tanan. Ang among pagpalamuyo uban sa presensya. Ikaw gayon nagatubag o Diyos. Dili magawang ang tanan. Ang among pagpalamuyo ikaw sa kanunay. Nagahatag kaligon o puso. Dili magawang ang tanan. Nga umaga pagkain. Namusul mo sa langit. Sa trono mo ikaw mahimaya. Ang kinabuhi ta niining kalibutan, usahay may mga kagulanan. Apan ayaw o kabalaka, kay si Jesus kanunay kauban ta. Busa higala ayaw og kabalaka, ang kinabuhi mo itugian kaniya. Bisan may pagsulay sa atong agianan, lahutay lang kay ang ganti sa unahan. Kun mo abot man ang kaluya, ang saad niya maoy laong manta. Sunshine FM, adunay kadaugan. Balik ulang magmatarong lang aron kita makauban dito sa langit nga walay katapusan. Busa higala ayaw og kabalaka, ang kinabuhi mo itugian kaniya. Bisan may pagsulay sa atong agianan, lahutay lang kay ang ganti sa unahan. Busa higala ayaw og kabalaka, ang kinabuhi mo itugian kaniya. Bisan may pagsulay sa atong agianan, lahutay lang kay ang ganti sa unahan. Bisan may pagsulay sa atong agianan, lahutay lang, padayon lang, kay ang ganti sa unahan. Pastor Kim on air. Lahutay lang, padayon lang kay ang ganti tuan sa unahan. Nabagoy ganti nga sa wala pa mudagan na nagigantihan na ka. Wala ba kay sunan atong gipabot kaninyo? Walay kapuslanan kang imong pagsugod pag-alagad sa Ginoo kung dili nimo ni tapuson igsoon.
Muna kay misugod man ka pagsunod sa Ginoo, tapusa kini. Dapat tapuson tani sa tama nga pamaagi. Ha? Kay lisod be kay igsoon, magpanayon ta pag-alagad niya di mao. Palihog kog post dia mga kay butang sa comment section igsoon. Roma 10:2. Palihog kog butang igsoon. Paspasi kisay abti kida ibutang sa comment sama sa gimo ni Pops Dilon. Palihog kog butang para makita sa tanan nga ang ato nga gipaabot nga mga verses aduna gi ebidensya mga kaigsunan. Before while waiting sa mao nga verse, ako sa tagag pagtagad ang mensahe ni Sister Geraldine Yusores Amorado rather. May gabi Pastor Kim og sa tanan nga tigpaminawan, God bless. Okay, matod ni Pops Dilon tinuod gyud kayo niya gikan ni Kyra Gibara the third, no? Indeed, 100% yun. Okay, salamat kayo sa ito nga mga kaigsuunan. O gikan ni Rimo Ricto, awit sa gugma, sunod pastor from Biao. Ako lang ipasunod igsoon ha ang una nga nag-comment, so ato lang sab nga ibutang sa playlist, pero ako lang ipasunod ang mga awit dire. Okay, say nakaunag request mo na say una nga ato nga play igsoon. Okay, so ato na siyang gipasunod mga pinangga. Okay, so shout out. Okay, mo sige hapon. So pakibutang igsoon sa comment. Okay, gikan ni Twin Guard, taga-asa man kay igsoon. Salamat kay ni Twin Guard Hellboy. Pastor, salamat sa pulong nga gihatag sa song sa Ginoo kanimo og amo nadunggan bisan sakit, pero mauna ang pulong sa Ginoo para sa tanang katawhan. God bless Pastor and your family. Kana bang madinawaton munay klaro igsoon kung madinawaton ka ang tinuod bisan og di ka kamao, bisag di ka swito, pero mingong ka, sige ako nang sulayan, di kay halisod kina di Ginoon ko ana. Ay igsuon ko mura na mag-imong gisiro-siro ang sitwasyon, ayaw lang, no? Okay, salamat kay na-post na igsoon, no? So palihog ko og nakoy verse nga ikuan ipaabot, palihog ko butang dia igsoon para ako na lang basahon kay busy manggug ko. Okay, so malisod na. May nang kamura iguro ko maglantaw sa kamera. Yan na po diha ang ato ang pagbasa. Unsay gingon sa Roma 12:2, kay saksi ako nga mainiton kayo sila sa pag-alagad sa Dios. Timani ha, mainiton kaayo sila. Unsa man ang kainit? Grabe kadasig pag naay study tuwa, pag naay simba tuwa, pag naay prayer meeting tuwa, halat tanan nga bulag tuwa. Nindot kay na og naay hatagan, hatag ito hatag pod. Wa gi reklamo. Okay kayo. Ug uban pa igsoon, apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Timan igsoon, daghan tang gihimo diha sa buluhaton si Ginoo nga atong klarohon ug natunong ba ni? Kay basig tuo ta nga kasigit ang simba luwas na ta. Basig tuo ta nga atong gibuhat karon. Insakto na. So dapat unsa ang term nga gigamit diha? Ha? Unsay term nga gigamit? Nga mainiton kayo sila sa pag-alagad sa Dios, serving God. Pag-alagad sa Dios, apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Okay? So pwede igsoon gadagan ka sa dalan, pero wa ka kabalo nga dili din na maong dalana ang imong gidaganan. Uy, naunsa man nga perti ng pagkakapuya, perti ng pagkagrabing kugi. Kabantay mo nang sa Mateo City 21 igsoon. Dili ang tanan nga magtawag o gatawag, daghan ba pong simbahan, daghan ba mga taong gatawag o Ginoo, perting tinawganay Ginoo, sinang pitay Ginoo, bisag ana sa diskuhan sangpit Ginoo, bisag ana sa tarian sangpit o Ginoo, bisag hubog sangpit o Ginoo. Nangalagad ba ako, nagtuo ba ako, bisag di mo simba, okay kayo. Timanig sud kinahanglang aduna kay insaktong kahibalo. Mauna nga gisulti sa mga maalamon igsoon, little knowledge is dangerous. Kabantay mo atong gipost sa Facebook igsoon, akong ibalik ha. Nay usa ka janitor sa eroplano. Kay nomdo mo? Janitor sa usa ka eroplano, tiglimpyo ba? Nakakita siya libro nga pag-abli niya how to start the engine.
So gitagag instruction unsa ang pag-start sa engine. Ning start tuod. Karon sunod na pod pag next page unsaon pag paran padaganon man na usa pa paron. Dagan na iyang gipindot. Di nindagan ang kuan diha sa runway. Sunod ukab na po niya sa next page unsaon pagpalupad. Nalupad na. Nalupad ng eroplano. Di kay dili siya kompleto kahibalo igsuon. Di samtang galupad na enjoy siya. Hala, enjoy siya. Enjoy siya sa galupad-lupad ng eroplano. Karon ukab na po siya igsuon kay gaplano na siya nga kining muna mo landing. Niingon man dito sa libro igsuon nga diin kung gusto kang makabalo sa unsaon pagpa-landing, lakaw sa library. Tanawa dito ang next nga volume. Na unsaon naman niron igsuon, galupad man kanya to aman sa bookstore ag para pa-landing. Muna mga pinangga daghang hitabo nga grabe kadasig sa Ginoo pero dili mao. Ha? Kay gatuo man nga kay nagsimba nako, malangit nako. Kay nag-fasting nako, malangit nako. Oy, madahan. No. Wala mag-ingon ang Biblia ana. Abi kay mauna ni nag-prayer nako, malangit nako. Abi kay na giampuan ko kay may sakit ko, malangit nako. Abi kay natumba ko, malangit nako. O igsoon atong klan-aon, usa ta mohimog mga lakang sa pag-alagad sa Ginoo. See to it nga kanang imong paghimo adunay accurate nga verse, adunay accurate nga statement sa Bible before kita mohimo. Kay base ba ang atong pagtrabaho, pag-alagad sa Ginoo, nahimo na lang nga culture o nahimo na lang emosyon. Ha? Himo na lang emosyon. Di ba? Kay daghang gihimo sa church igsoon. Pangutana, asa ka nga verse ang nakakita? Wala. Ha? Asa unsay rason nimo nga nagsimba ka? Unsay rason nimo nga pastor ka? Unsay rason nimo gihimo ni? Wala. Di ba? Dili sayop igsoon nga magbusisi ka kay mismo nakastate sa Bible na laglag nga akong katawan tungod sa kakulang sa kibalo. Mao nang gisulti diha sa Roma igsoon kay saksi ako nga mainiton kayo sila nga sa pag-alagad sa Dios, serving, pag-serve, grabe gibuhis buhay siguro gid ni. Pero sa nitabo igsoon, apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Na importante ang knowledge. Importante ang wisdom sa imong pag-serve ni God. Importante, that is why adunay basic information before leaving earth. Adunay naghatag og manual, giya, complete information unsaon pag-alagad, unsaon pagsimba, unsay buhaton. Kay base unyag maemosyon. Ha? Base unyag maemosyon igsoon. Na. Di ba? Kagabantay mo sa gingon sa Mateo 7:21, ay tawag og Ginoo, nagpalayas og demonyo, nagayog mga masakiton, daghang mga milagrong gihimo. Di ko mingon nga sayop na ha. Pero unsay tops? Pahawa kamong mga makasasala kay wala ko kamo igkaila. Dili sayop nga nagpalayas kag demonyo. Dili sayop nga nag-ayo kag masakiton kay naa na sa Biblia. Pero ang pangutana, tanan bang gahimo sa ining mga buhata maayo man eh? Anak bag Dios. Nganong giingnan wala ko kamo igkaila? Unsaon man day nga mailhan ka? Di ba? Unsay giingon dito sa Revelation igsoon? Kung makakita mo mas maayo gyud ani. Nga diin nakita niya ang iyang kugi, ang iyang trabaho, pero ang ikasaway ko nimo. Ha? Naay mga manindot kayong gitrabaho, pero nasawayan, pinaagi ang unang gugma. Kinsay unang makapost. Yun ba kung magwali igsoon, dili na ko ihatag ang kompleto tanan. Muna yung lison-lisoron tamog jutay. Ha? Nasayran ko ang imong nabuhat. Wala pa nag-exam di ay. Pero ang ikasaway ko kanimo, our first love. Na? Tanawa ra sa statement kag ginaigsoon bisag isunugon pa nimong lawas. Bisag ipasunog pa na kung katrabaho ang walay gugma, walay kapuslanan igsoon. So do all things with love. Ha? Muna mga kaigsunan dapat makita gyud. Og napa ko'y ipabutang ninyo. Ha? Ha?
Napakoy pabutang kaninyo igsoon, dapat first of all, we have to love God. Mahalin natin ang Diyos ng ating puso. Puso, dili puso sa saging. Higugmao nato siya, and then pag higugma na nato Diyos sa Diyos, mo follow ang knowing God. Kinahanglang may bala na to ang Diyos. Pag nihigugma na to siya, what tay reklamo sa iyang commandments according dia sa Juan 14:15. Okay? So naka-post na ba mo? Pwede pa niyong pangitaan ay diha. Problema gyud ni. Okay. Kaya wa man ako taga-ig verse igsoon mo na nasa Revelation na igsoon. Okay? So lisod kay mga kaigsunan nga sa atong pag-alagad sa Dios kulang-kulang. Bantay ba ninyo igsoon ha? Bantay gini. Unya napoy mga katawhan nga maayo kayong mo explain sa Bible. Sweet gyud imo makita, grabe ka bright. Ayaw lang sa diha ihunong ang imuha nga interpretasyon. Kini sakto ni kay bright kayo, may kayo. Napakay dapat i-consider kumusta ang kaniyang buhay. Paano niya pinamuhay ang kaniyang sasalita para sa atin o para sa ating lahat. Paano niya pinamuhay ang salita ng Diyos? Paano niya pinamuhay? Okay, dahil naka-send. Salamat kay Abtika ni Kuan, Brother Garces. Gipadayag, mabagri. Okay, tara. Gipadayag 2:20. Apan ing kasaway ko kanimo mao nga wala mo badlo nga ang babay mo ba ni? Nga si Jezebel nga nagpakapropeta sa Dios nga nagtudlo, nagtukmod sa akong mga sulugoon aron pagbuhat ang ginapalong. Dili mao. Okay, day usadere. Basta na statement kay kasaway ko nimo ang unang gugma. Okay, salamat kayo ha sa itong mga kaigsunan. Salamat sa inyong pag-participate. Okay, unang gugma. Sige, na statement igsoon, unang gugma. Asa dagoy-ani ron, unang gugma ha, na statement, unang gugma. Pangita. Manang ma-challenge gyud mo igsoon, pag ukay-ukay da sa Biblia, naghago ka. Di ba? Nandito, naghago, nagkugi, pero ang kasawayan, yan ang wala ka malipay sa di mayo, guban pa nito nga mga statement, dili kay kinako ba familiar. Tira, mo ano nagway ni? Ipadayad 2:19, nasayod ako sa imong binuhatan, sa imong pag-alagad, sa imong pagpailob. Nasayod usab ako nga labaw pa ang imong gibuhat karon kaysa kaniadto. Kulang yapon. Sakpan na gini madugay mga kaigsunan ha. Sakpan na gini madugay. Apan ang ikasaway ko kanimo, mo na nga wala ka na. Pwede ukay-ukaya nila. Sige. Ato sa nang sayloan igsoon. Pero ako nang paabuton ha. Gugma. Muna kung tinuod tang nahigugma sa Dios mga pinangga, ato gining pamatud-an. Kabalo mo ang pagpamatuod ani dili sa iyon. So sa ka lalaki nga nahigugma sa usa ka babae igsoon, halos buhaton ang tanan para lamang mapamatud-an kini. Pero sa Dios usahay dili ka pamatuod ta. Sa tinuod nga gugma, dili mapamatud-an. Nganuman, usahay mas makita nato ang panginahanglan sa unod. Mas makita nato ang panginahanglan sa atong kinabuhi sa atong pamilya kaysa panginahanglan sa Dios na gusto siya nga ikatagbuo na kita. Ikatagbuo na kita. Basahay igsoon. Unang Juan 3:18. Likod igsoon og post. Unang Juan 3:18. May tungod gyapon ni gugma mga kaigsunan. Kining gugma kaning ginahuna ning banog maghisgot ka ni gugma ha. Okay. Pertig yung abtika.
Ha? Oh, nara. Nasakpan gid na dugay. Pertig yung pangita nila. Okay, sa before ana igsoon, so like post, palihog ko ana sa pwedeng magsugod ka ng dos. Brad Garces, pagsugod sa dos. Di ba na ay nindot kay diha pero sa hinungdan igsoon nasawayan. Ha? Apan ang ikasaway isaway ko kanimo mao nga wala ka na mahigugma kanako sama sa sinugdan. Our first love. Di ba tanawan ang gipanghimo da, pwede sugod ka sa dos, pwede gani magsugod ka sa uno. Usa nang kining main verse nga ko nga gi-mention. Okay? So, palihog tayo igsoon kaysa maka-assist. Unang Juan 3:18. Palihog kog butang da mga kaigsunan aron ato ging makita unsa day ka importante kini nga mapamatud-an nato nga kita mga tinuod nga Kristohanon, tinuod nga may sakripisyo alang sa pulong sa Ginoo. Ha? Kada bang pag-alagad nga klaro, pag-alagad nga na ebidensya. Oh? Muna mga kaigsunan. Sige, post cooperate mo igsoon kay galantar mo diha may pod nga napo mo participation. Okay. Dara, dara ka-post na si Brother Kuan Garces. Unang Juan 3:18. Mga anak, it is addressed to the believers. Bantay gid ha. I-address kini sa mga magtotoo, mga anak man. Ipakita ta ang matuod nga paghigugma. Tinuod nga paghigugma ha, ipakita, dili isulti. Ipakita ta ang matuod nga paghigugma, pinaagi sa maayong buhat, dili sa mga pulong lamang. Usahay may kaitang musulte pero wala sa maayong, ang tanawa ang term maayong buhat. Nagbuhat tuod pero dira mitahod tuod dira oy kontra gusto man dili mao. Dili mayo ng kontra gusto nga pagsunod mga pinangga. Dapat do all things with love. Mo na igsoon diya sa unang Juan 3:18 mga anak. Gi-address gyud mga anak ha. Kita gyud ni kamo gina nga mga anak sa Dios. Ipakita tang matuod nga paghigugma pinaagi sa maayong buhat, dili sa mga pulong lamang. Naklaro ba niyo igsoon? Dili kay sa pulong ratani magdaog. Dapat mapamatud-an nga tinuod kitang mga anak sa Dios pinaagi sa atong pagkinabuhi nga sama kaniya. Ha? Tanawa igsoon. Ang gugma ha gipadayag 2:4. Apan ang ikasaway ko kanimo mao nga wala ka na mahigugma kanako sama sa sinugdan. Nawara. Unsa di ay kaimportante igsoon kining gugma? Unsa kaimportante nga naa kini sa usa ka Kristohanon ang gugma? Una, paghigugma ngadto sa Dios. Pagmahal kay nimo ang Dios, paghigugma nimo pag-ayo ang Dios, kanunay kang nagtamod sa iyang mga pulong. Kanunay kang naningkamot pagtuman siyang kasuguan. Pero nganong daghang gareklamo makadungog og wali, lalo na pag mga sakit o uban pa, lalo na pag naa sa Biblia, nganong magreklamo ang tao sa wali? Maigo, dili na himasag Biblia, dili na hingampo. Kay ang tao nga diin himasag Biblia, hingampo, bisan pagkapila pa na dabu-dabuhi sa pulong sa Ginoo, moingon ganya, thank you Lord kay lain na sabni nga mga mensahe akong nadunggan. Dara gi-post ni nagibutang ni Brother Garces. Gipadayag 2:2 ngadto sa 4. Nasayran ko ang imong nabuhat. Tanawa ra. Ang imong paghago. Grabe. Bantay ka. Maom dito sa kuano, dito sa Roma. Grabe paghago. Grabe kugi. Ang imong pagpailob. Grabe sag pailob. Nasayran ko usab nga dili ka gusto sa daotang mga tao. Og giusisa mo kadtong nagpakaapostol na aduna gyud kay pag-usisa, aduna gyud kay mga trabaho nga
Nindot kining tanan, nindot. Ha? Og naklaplagan mo nga sila mga mini o mga sayop tungod sa imong pag-usisa, nakadikobre gyud ka ani. Nasayod ako nagpailob ka og giantos mo ang mga kasakitan tungod kanako. Tungod kanako. Og wala mo. Ano? Og wala giantos mo ang mga kasakitan tungod kanako og wala ka maluya. Very good kayo. Apan unsay hinungdan? Apan ang ikasaway ko kanimo nga wala naka naigugma ka nako sama sa sinugdan. That is why igsuon daghang mga panahon nagpadayon tag simba, nagpadayon tag ampo, nagpadayon ta ining mga bulhatuna, pero mangutana ko igsuon, ang gugma nato na apaba sa pagbuhat ni ining tanan, muigo pa bata sa bersikulo nga nagsulti, buhatad ang tanan uban ang gugma, do all things with love. Ha? Napaba na igsuon? Nagbuhat pabakaan ang pagwali, pagsangyaw, pagtudlo, paglakaw, pag-adto sa mga buluhaton. Naapa ba ang gugma? Ha? Naapa ba ang gugma igsoon? Hello? Kabalo mo? Kung kanunay nimong gigugma ang Dios, molahotay ka, bisag kapoy, bisag lisod, bisag bugat, bisag sakit, bisag atulo ang luha, kay ngano para lang sa gugma sa Dios. Bisag walay kwarta, bisag walay saad nga, bisag walay mga benepisyo, bisag kabalobe mo sa pastor, walay is, GSIS, pag-ibig uban pa. Ano'y pag-ibig? Pag-ibig ng Dios lang. Ha? Nagyapon di ay security igsoon ko. Proteksyon na to. Ha? Naadi ay sa Dios. Pero sa kalibutan wala mga pinangga. Muna igsoon padayon paglantaw aron imo maklaro nga kung imong pag-alagad si Ginoo wala ang gugma, dili ka makalahutay. Kung imong pag-alagad sa Dios, dili tinukmod sa gugma, tinukmod lang sa silingan, tinukmod lang sa kwarta, sa bahandi, dili ka malakalahutay. Muna kay nasugdan man nimo pag-alagad tapusa hangtod sa katapusang gininhawa. Kay nasugdan man ning paghimo karon ang pagsunod sa Ginoo, tapusa kini igsoon. Muna magtinabangay ta sa pag-ampo, magtinabangay ta sa unsa may gusto sa Ginoong may tabos tong kinabuhi. Muna pamina mo kanunay sa mga mensaheng makalangit aron mahimo igsoon mutubo og mouswag ta niini nga kalibutana. Kay sayang ang atong gisugdan kun dili nato kini tapuson igsoon ko. Are now listening with Pastor Kim. Ang kinabuhi mo niining kalibutan, kakawangan lamang ang pagpaningkamot mo. Ang kinabuhi mo walay kalipayan kung siya wala sa imo. Una-una
Igsoon huna-huna pag-ayo kung halayo nimo ang Ginoo. Unsa kay dangatan sa atong kinabuhi? Huna-huna kung wala nato ang Dios, unsa kay dangatan? Unsa kay ginangatan nimo karon kung wala pa si Kristo igsoon diha sa imong kinabuhi? Munang ako mo sulti kaninyong tanan, ayaw ninyong tuguti nga mailog ang imong kinabuhi sa yawa. Kay kung di ka magpagamit og Dios, yawa gyoy mo gamit nimo, alangan man og engkanto. Ha? So kung di ka magpagamit og Dios, ay yawa gyud mo gamit nimo. Duha gyud. Munang ayaw ninyo igsonog tuguti nga tungod lang sa mga butang ining kalibutana ang atong gugma ma-divert. Basa igsoon. Unang Juan 2:15, palihog kog post abot sa 17 igsoon. Okay. Unang Juan 2:15 abot sa 17. Klaro kay statement sa Bible mga kaigsunan nga maghatag kanato og ideya. Kay basi ba igsoon magsalig tayo ning kalibutan nga atong gugma imbis para sa Dios nawala na og moingon tang nahigugma tag Dios niya di ta makita ag simbahan, moingon tang nahigugma tag Dios na way basa-basag Biblia, moingon tang nahigugma ag Dios niya way ampo-ampo, moingon tang nahigugma ag Dios unya ang atong batasag kinaya maoras gihapon. Usa kana kadako igsoon nga bakak. Munang dapat mapamatud-an nato nga tinuod natong gihigugma sa Dios. Palihog ko igsoon kinsa may lantaw pa diha unang Juan 2:15. Sige, ukay-ukayan ninyo igsoon aron ato gyud nga mapamatud-an nga din kining gugma sa Dios, kining gugma nato kinahanglan nga original o kinahanglan higugmaon gyud nato ang Dios. Ha? Wa man to nato ma-post nung Marcos 12:30 pero og inyo tong i-post pwede sa gihapon para sa dugang nga referensya igsoon. Dinhi sa tong pagtuon wa tay laing libro nga buksan gawa sa Biblia. Ha, di ko mahatag yung reference bahin sa mga encyclopedia o guban pa nga mga historical books kay ngano di ko kapaniguro og kinsay writer o kinsay author ana, pero makapaniguro ko sa author o sa writer sa Biblia nga lehitimo kayo igsoon o klaro nga ang ilang kinabuhi tarong lalo na sa author which is ang Dios. Kaya tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios. Salamat sa ato nga igsoon nga nagpaabot sa mao nga mensahe. Ha? Salamat kayo sa nagpaabot. So palihog ko igsoon sa unang Juan 2:15. Dahil i-post na nga itong igsoon pero ato lang ning entertain karon ato ning tagagpagtagad human sa ato ang gipaabot igsoon. Unang Juan 2:15 mga kaigsunan. So while nga naghulat-hulat sa to nga igsoon nga maabot ang mensahe atong ipadayag igsoon diha kaninyo ato sang ipang recognize ning mga galantaw uban na to mga galantaw igsoon. Okay, salamat kay ninyong tanan ha sa mga naglantaw o naminaw o sa tanan sa ato nga Facebook live o salamat usab diha sa kining sa Pulo Alcantara sa to nga mga kaigsunan nga nag pamina usab kanato. Di ato sang basahon ning gipaabot sa tunga pinangga nga igsoon Santiago 1:19. Minahal kong mga igsoon, timan kini kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati apan dili madali-dalion sa pagsulti o dali nga masuko. O klaro kay salamat sa pulong sa Ginoo. So dili magdali-dali, dili haras. O dili-dali nga masuko. Ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa mataro nga katuyuan sa Dios. Muna kanang masuk-anon munang sa Colosas 3:8 igsoon, igo kay na dito. Ha? Igo kay na igsoon kanang masuk-anon, delikado gyud kayo na mga pinangga. Munang tinuod nga Kristohanon, dapat makita gyud ang pagpugong sa kaugalingon. Mabasa gyud sa Biblia ha.
O diyan na. So asa naman to? Nawala. Okay. Mabasa gyud sa Biblia mga kaigsoon na post na badagway. O dara. Okay, ako saning kuanon ha kay mao man niya nga to ang kuan kagaina. Unang Juan 2:15. Klaro gini, daghan naman ga post igsoon. Kabutang naman dire. Ayan ninyo higugma ang kalibutan og ang kalibot sani ha? Ay sabi. Ubay-ubay maning nagabutang mga kaigsunan. Okay, so nakadaiya pa ning version. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisan unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Amahan. Na? Unsa igsoon? Aduna gyud gitawag mga kaigsunan nga ma-divert o kanabitang mawala gyud. So, kabantay mo sa mga tao karon nga grabeng paghigugma sa mga butang ining kalibutan ha? Tan-aw na to, napabana sa simbahan. Grabeng paghigugma sa butang ining kalibutan ha? Tan-awa igsuon ko, napabanay panahon sa pagampo pagbasa. Dili po noon tanan ha. Tanawa igsoon ang nag-focus sa kalibutan, makaadto pa baka nagsimbahan. Munang maglisod gyud. Munang gasulti ang Biblia nga ayaw, klaro kinang ayaw, don't love the world or anything in the world. Tanawa ra? Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisan unsa nga iya sa kalibutan. Wala mag-ingon nga ayaw ang kuna ning mga butanga. Apan ang giingon dia igsoon, do not love. Kay kini magong pag-love, lahi na ni nga istorya. Kay ang pag-love igsuon ko, kung na-love na ka sa usa ka butang, naagyo kay biyaan para maangkon nimo ning imong higugma. Di ba? So just like anang mga higala, kung imo siyang gihigugma being friend, so pwede ka mutagad niya, pwede pug dili, pwede kag tagad niya, pwede dili, pwede ihay, pwede kami yung kumusta, pwede next day, us ka semana, us ka bulan, apa kumusta? Pag higugma isip igsoon. Pero kabantay mo nga pag love na nimo ang usa ka babae, usa ka lalaki, di na mahimo og dili uras-urason check upon? Ha? So kung wala magpasabot nga dili ta mo angkon og butang na kay sakyanan na motor, na cellphone og uban pa, wala magpasabot nga ayaw ana. Pero kana manggong pag-love natural na ginaigsuon nga wala na kailaing ibutang si mo unaw nagkasing-kasing, wala na kailaing pangandoyon kundi ang imong gihigugma. That is why kung imong hisgutan diri sa mensahe sa Dios, kung nahigugma na ka sa Dios, wala na kailaing pangandoyon adlaw o gabi, or wala na kailain nga makapalipay nimo atong imong gihigugma. Ha? Wala na ilain nga makapalipay kanimo nga imong makita katong imong gihigugma. That is why si Pastor Kim, nindot nga naay butang, nindot nga naaning mga butanga, pero ang makapalipay nako kung matapos nako ang sugo sa akong gihigugma nga mao ang Dios. Dili ang mga butang mo'y tinuod nga paghatag nimog kalipay, kundili matuman nimo ang kasuguan sa imong magbubuhat. Mao kana igsuon. Ha? Atong ipadayon mga kaigsunan ha? Unsa pagigidetalye dire? Balikon ko. Sa nagkadaghan man ni mga pinangga. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisan unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugma, direkon ha. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, ay sa kay nawalag kalit. Wala ka mo mahigugma sa Amahan. Ha? Sa ato paigsoon, klaro kayo ang statement, pag ang imong gugma naa sa butang, ayaw paglihay ining istorya ha. Wa kay gugma sa Dios. O kan wa kay gugma sa Dios, di ka makatuman sa kabubuton sa Dios. Ha? Kay wa man kay gugma sa Dios, natural imo badeng sundon ang wala nimo gihigugma. Mo nang maglisod kag biya sa kalibutan, maglisod kag biya sa career nimo sa kalibutan, tungod kay naana sa kalibutan ang imong gugma.
Apan kung naa ang imong gugma sa Ginoo igsoon, kaya nimong buhian ang tanan. Nahuna-una pagayo igsoon. Ha? Huna-una pag-ayo. Kung asa nahimutang ang imong gugma karon. Ha? Padayon, 16 ta. Nawala po ni igsoon kay mukalit magkawala. Kay ang tanang buta iya sa kalibutan ang unod nung kahidlaw. Natanawa ra. Kini iya gid mis kalibutan. Ha? Tungod ani igsoon na unod nung kahidlaw, kaulag. Oh, naabe ni Biblia ning kaulag ha? Ha? Kining kaulag igsoon og tanang gikaibgan sa mga mata. Oh, unsa may kiigwa sa mga mata na pay unod. May pagkagwapaha, may pagkagwapuha. Pagkakita po, pagkaninduta sa kinan, pagkaninduta sa balay, pagkaninduta mauni hala igsuon. Tuan na dito, manarbaho ko. Ya brad, ang simba ay kanang simba narana simba di namdulagan kanang Ginoo nara puna. Manarbaho sa ko kay wa ko'y kwarta. Kay ganahan ko mo palit atong sakyanana, ganahan ko mo palit og motor, ganahan ko palit og cellphone. Parte pagkaninduta ni. Nya karon, kabalo mo daghan kayo igsuon nga wala ka kontrol. Maayo pa kayo sa may kayo, grabe makaparticipate din sa simbahan. Pero pag abot na igsoon sa kining, pag abot na nga nanarbaho na, di na nimo hikitan og simbahan. Pag panarbaho, nakakita gwapo, nakakita gwapa, nabuntis na, nakapabuntis na, nanapa. Sa pagsugod, pag-alag Ginoo perting dasiga. Pero karon nga nakapanarbaho tungod lagi si ining butang, ganahan mo ang kog butang, ganahan na sweldo, ganahan makatukod og balay, dili man sayo pigsoon maning kamot ka, pero sigurado nga dili sa imong pagbiya sa imong panimalay, pagbiya nimo sa imong dapit, dili ka makabiya og Ginoo. Ha? Tanawar ha, ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod dong kahidlaw. Apil ni ang tanang gikaibgan sa mga mata ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa man kundi iya sa kalibutan. Klaro kayo. Ang kalibutan o ang tanan nga anaan niini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw. Yes, tinuod gina. Ang balili malaya. Apan ang pulong sa Ginoo hangtod sa kahungturan magpabilin. Mao na igsoon diya sa Jan, diya sa Juan. Sa sinugdan ang Dios pulong o ang pulong Dios. O guban, nalimot ko sa to'y klarong statement ato. Mao na igsoon timan ini kung may pulong ka, may Dios ka, may Dios ka, may pulong ka. Mao nang dito sa Roma kagina ay mo kalimot. Dapat ang atong pag-alagad sa Dios klaro gyud nga may insakto nga kahibalo, nga gasunod gyud naa gyud sa Biblia, nga mabasa gyud ang imong pagsunod, dili kay emosyon, dili kay moryo-moryo igsoon. Iyas kalibutan di ay ang kalibutan ug ang tanan nga naa niini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw. Apan ang magbuhat sa kaboboton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Kining magpabilin hangtod sa kahangturan, dili ni physical death ha, kay mamatay man ang lawas, mawala man ang lawas. Apan igsuon ko kining gipasabot dinhi espirituhanon nga kamatayon, espirituhanon nga pagkabuhi. Mamatay ang lawas, pero ang atong relasyon kung kanunay nga pilit si Ginoo, mabuhi kita ang atong kalag igsuon, makaadto sa langit. Sa ato pa, kung ang atong gugma igsuon dinhi sa Dios, pakyas, ang atong kalag mo'y magsuffer sa linaw nga kalayo. Magpabilin pa batang mangandoy sa mga butang? Dili sayop. Pero ako mutudlo, mugiya, pangandoya ang pulong sa Ginoo nga magpabilin sa mong dughan. Muna kung kinaingon, ang kinaiyag batasan, mababasan nyo na igsuon, des Kolosas. Psahan nyo des Kolosas igsuon, 3:8, panglikayan yun na igsuon. Dapat ginang likayan. O dapat mga minsay igsoon. O salamat kayo. Gipang post na sa tong igsoon. Kung naigugma kamo kanako, tumanan niyo ako mga sugo. O manay tinuod diha. Dili ba kay ulo istorya ra igsoon? O say maay kita mi istorya na wala di ay. O da pagilain o. Salamat kay gidungagan pag yun. Santiago 1:22. O klaro kini ayaw limbungi ang inyong kaugalingon binagi sa pagpamati lamang
sa pulong sa Dios hinuon tumana kini. Ha? Sige tang amen. Amen. Unya way buhat-buhat. Amen. Way ampo-ampo. Amen. Way basa-basa. Dili magpulos. Unsa gingon sa Josue 1:8. Lamat kay ha mga nag-participate ng tuig suon, nagapabot mo mga verses. Kada bang mo na akong ganahan. Nagsulti pagani ko pero nakakita na mo support nga verse kay kana akong gisulti, akong gipaningkamutan nga gikan nag Biblia. Ha? Siguro gi mo makatunong kung himasa mo Biblia, kung magwali gani ang pastor, wa pagani kabuhi ang pastor og verse og chapter. Kabalo jud ko diha gyud na. O mo na. Munang bisag sakit na pulo mayon ka kana na agi sa Biblia. Moingon pa na mabibarkan na gyud kana gyud. Pero moingon tong pero makaigo na suwali. Saba-saba man kadiha. Saba-saba man kadiha. Gasamok lang man kadiha. Di ba? Pero makakwak tinuod gyud ay. Muna igsoon, klaro kay mensahe sa Dios naa sa Biblia. Ayaw limbongi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang. So kanay mo pagpamati igsoon ko, sige ra kang pamati, sige kang gaimin, sige kang gao, unya walay buhat igsoon, walay kapuslanan. Ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini may sama sa usa ka tawo nga manamin og makakita sa iyang tinuod nga itsura og inig sunod ani. Sa tinuod nga hitsura makasugong siya sa iyang kaugalingon apan inigpahawa na niya malimot lang siya dayon. Tawa na limot-limot dayon. Salamat igsoon sa imong pagpaabot sa mga mensahe. Muna. Grabe, salamat Sister Rose Dato Onyo. Thank you sa pag-participate. Kabalo mo igsoon? Kini nga buluhaton na mas mo kuan ba ka ani, mas mo ligon ba ka. Kaya mga verses or mga references or mga mensahe igsoon nga akong gitun-an adlaw-adlaw makabahin ko diya nimo. Kabalo mo? Sulti ko niyos tinuod. Akong gitun-an pag-ayo. Bisag mag-unsa pa ka, kamang gihatagon, kamang giluluyon sa tao. Apan naay mga butang nga gusto sa Ginoo nga dapat nimong buhaton, wa nimo buhata, pakyas gyud ka. Pakyas gyud ka. Sigurado ay igsuon nga accurate ang naa ang imong gibuhat which is found in the Bible. Ayaw padala sa emosyon, kundili imong nabasa ngano day nangalagad ka, ngano day gasimba ka, nganong gaampo ka, nganong imo ning gibuhat. Ha? Og ayaw himo ang minor ang major. Kay usahay major na to ning pag-alagad. Yes, tama man na. Pero unsang klaseng pag-alagad? The word serve, servant, server. Di ba? Unya, pwede man kang matawag nga servant ba ako diha? Nang sa imong trabaho, abisag unsa? Nangalagad ba ko niya sa imong trabaho, sa imong pag-alagad, abisag unsa? Uy, usa siguro kamo trabaho bisan kamong nasgawas be. Ay kung ingna nga ingnon ra kasi mga amo, ala bisag unsa imong maunaw na trabaho? Naa siguro gyoy accurate nga trabaho, naa gid siguro gyoy gibutang kini mao ni mong trabaho, kini mao ni dinhi ra ka kutob. Tama ba? Sister Rose. Di ba? Kamo dia igsoon, di ba tama? Imusugod kag trabaho, siguroon gyud nga unsa may akong trabaho, ma'am? Unsa may akong trabahoon, ma'am? Naa na sa contract. Dili kay bisag unsa imong mahuna-hunaan diha. Pwede ka ma-engineer, pwede ka mag-abogado, pwede ka ma-doktor, pag-gusto ka diha, oy. Dili dagoy na, oy. Dili gyud ang pag-alagad nga pag-gusto ta, bisag unsa imong mahuna-hunaan. Kini alagad man dili accurate gyud. So naay igong basihanan nga mauning alagara. Ang imong trabaho dong. Ang imong trabaho sa buntag at timanan ng mga tanom na pambisbisi na og tagas na hala sige gunting ayo hapag at timan ng mga tanom. Ikaw pod singalan ani, ikaw pod Juana. Ang imong trabaho usab naa ka sa kusina, manglimpyo ka sa kusina, magluto ka, maghugas ka o diya ka sa kusina ma-assign. Di ba? So mo na yang trabaho adlaw-adlaw, dili kay kusinira, naabot na dito sa Harden. Namo nang Kristohanon igsoon ko, wa kabalo ko sa trabaho pagka Kristohanon. Naagi trabaho. So dapat accurate ang atong pagtrabaho igsoon, dili nang pagusto lang.
So naatay mintinon nga kini atong maangkon nga klase nga trabaho ang pagkabalaan atong paningkamutan adlaw gabi. Tanawa ra nang gisulti deg sa ano, dapay gi paabot sa tong igsoon. Salamat kay ako ning basahon kay si kana dili kini gihaguan. Oh, klaro kini ako nang gipangsulti, di ba? Dara-dara di ara. Isayas. Siguro abay ninyo igsoon ha kanay inyong gibutang na klaro kaya i-verify gid kalima kapulo. Dara. Isayas 48. Kapitulo 40 bersikulo Kapitulo 40 bersikulo 8. Malaya ang sagbot ug malarag usab ang bulak apan mulungtad hangtod sa kaangturan ang pulong ang pulong sa atong Dios. Tanawa ra? Na? So kana mga butang nining makita ining kalibutan nagi katagana na according sa Peter kung kibalo mo asa ning verse. Mga butang ining kalibutan nagi tagana alang na nasunugon. Naman siguro na sa ikaduhang Pedro, unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 pa taas igsoon. Gitagana aron lunupon. Asa na? Dili lunupon, sunugon, tunaon. Apan samtang nagpaabot o samtang moabot kini igsoon sa may angayang buhaton magkinabuhi nga balaan. Nasabtan ba igsoon mga viewers? Magkinabuhi nga balaan kaysa Hebrehanon 12:14 igsoon kung walay pagkabalaan walay makakita sa Dios. Muning kining pulong sa Dios di ni mawala. Kanang imong auto, kanang imong balay, kanang imong cellphone, kanang laptop, tanang mga gamit atong balay mahanaw mawala na. Pero kining nadunggan nimo karon sa baba ni Pastor Kim kay pulong ni Ginoo hangtod sa kangturan kuyog ug uban ni nato igsoon. Salamat. Brother Garces, da pagilain sa akong giingon kagayna Colosas 3:8. Unsay gisulti igsoon? Apan karon kinahanglang biyaan ninyo kining tanan naraha kisa may naigoan Yan tao ra ba nga dili magpabadlong? Sa mo kasuko? Ang kasuko na unsa na ni pastor? Unsay igibuhaton? Pabiyaan. Kisa may Kristohanon din masukanon. Muna igsoon mas maigi na magtudlo ba kay magsalig man gud ta nga Kristohanon ta sigsimba pero masukanon gyapon. Ang pagkasaputon na nasamot. Ay dol dia, gisapot ra ba ko? Unya Kristohanon ka. Ang pagkahugaw sa hunahuna, aparte hugawag hunahuna igsoon. Nagtantaw pa ng tao, kanang tawa kawatana, kanang tawa ko ana, ulago na kanang ko ana, pati di kanang ko na una. Uy. Igsoon ko mura mabukag kuan. Maigi ka mubasa deg hunahuna. Ang pagpasipalag sulti og ang pagpamalikas. Tan-awa ra ning mga likayanan igsoon sa mga Kristohanon. Likayan. Kay bisan pa pod og ako ging gisulting Kristohanon, kay bisan pa pod og maglikay kay ini igsoon di na ka mamalikas, dili na ka magpasipalag sulti. Di na ka magunaw nagdautan, dili na ka sa puto, di na ka masuko, nya dili po ka Kristohanon, way pulos. So muna kanunay na akong gipahinom doon, partial obedience, still disobedience. No? So mao kanay klaro mga kaiso, nasabtan ba nato ang mensahe? Klaro ba kayong midangat sa inyong mga dughan? Kini mga butang nga ato gining paniguroon nga dili gini masipyat mga kaigsunan? Wala, salamat kay Sister Rose sa inyo sa mga pag-participate kisa pailain kining kapangalan reg ang maayong balita. Salamat kinsa gidagoy ning nasa likod aning tanan. Salamat sa pag-post. Di padre nga gikuan kagaina to akong gi-mention nya wala nako gihatag dayon. So Marcos 12:30 kinanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios. Higugmaon sa tibuok mong kasing-kasing, dili katuna, dili 1/4 sa tibuok mong kalag, tibuok kinatong pagkatawo, sa tibuok mong salabutan. Una-una ba kanang una-una igsoon mo nang ingon ang iguan nga term sa tibuok mong salabutan. Sulayin yung tan-aw igsoon og active pa mo diha Colosas 3:2 man siguro to na ato maning masakpan igsoon og kinsay kanunay natong gihuna-huna. I-post ra man ni ron usab ni ga-share kuan ba ni si kuan day si Kyra
Salamat sa inyong pagdugang ba. Set mo mga verses there which is haom sa ato mga gipanghisgotan. Si Kyra. Dira. Sakto ba na kung pagkabasa? Kyra Guevara the third. True gyud, pastor, the more you ego, the more you mature in Christianity lifestyle. Salamat. Dapat usay igsoon ko. Nga usay gyud ang pinakalig-on akong gipaabot di kanyo mo na igsoon ha. Dili ni by religion kun dili by ako nga stand ini is biblically. Dapat sa matag Kristohanon magkinabuhi nga balaan. Okay? Balaan. Huli. Biblikal na. Unang Pedro 1:15-16. Ikadua, magkinabuhi nga putli. Kolosas 1:21 ngayon 22:6. Sunod igsoon na dito kompleto na natos Kolosas may na kompleto na. Sunod magkinabuhi nga watarong. Usag yun na sa pina. Magkinabuhi nga watarong. Di apagilain. Magkinabuhi nga sama ni Kristo. Unang Juan 2:6 o Epeso 5:1. Pagkinabuhi nga sama ni Kristo. Nasabtan ba igsoon? Pagkinabuhi nga sama ni Kristo. Mo ganay kanunay na akong gi-impose. Pagkinabuhi nga sama ni Kristo. Unsa pay lain igsoon? Naka-post na. Salamat, Sister Rose. Mo ginay usa igsoon nga akong gibarugan, wa ko mag-promote o grupo, relihiyon o guban pa. Di po ko moingon nga kanang imong grupo makapalangit. Di po ko moingon nga kini akong grupo makapalangit. Pero moingon ko, pagtama ang imong kinabuhi, pagtama ang pamumuhay mo, kagaya ni Jesus, sa langit ka pupunta. I will not promote your religion and also my religion, but I will promote Jesus Christ who died on the cross. Muna akong gina-promote ini nga radio station, in nga maong radio ministry son. Ang pagkinabuhi nga sama ni Kristo, ang pagkinabuhi nga balaan, ang pagkinabuhi nga matarong, ang pagkinabuhi nga putli, sulod o gawas. Mao ka na igsoon ang atong gina-promote diha kaninyo, si Jesus. O dapat sa atong kinabuhi makita nato ang pagkinabuhi nga sama ni Kristo. Dili lang istorya mo bita tong statement kagay na. Pagkinabuhi nga sama ni Kristo, ato ging makita ang kinabuhi. Og dinhi igsoon, wala ta magkinabuhi dili nga murag mga milyonaryo. Mura ra noon. Nagkinabuhi ta dire nag-unsay gihatag sa Ginoo, ihurot nato gamiton para sa pagpalambo sa ministry. Unsa pay lain nga mga verses nga atong gipabot sa igsoon? Gikan ni Sister Rose, Salmo 90 asa naman to? Gikan ni Sister Rose, Salmo 91:14. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako. Tanawa ra gugma mong gini. Og panalipdan ko kadtong miila sa ako ngalan. Miila siguro ni. Miila sa akong ngalan. Tanawa ra unsa ka importante ni may gugma sa Dios og moila sa Dios? O sa giingon niya dito sa Chronicles sigsoon ko, if my people, kabalo na mo ana. If my people, Chronicles na siya. Diba? May natagaan pa na ito. Lisur-lisurod o jutay ba? Uy, hapit naman dahil sa noibi. Okay pa mo diya? Gikan dres itong igsaan, Brother Mingkito. Asang gingon kaganya, Kolosas 3:2. So nauna ang mga butang nga langit nun, dili ang yutanon. Balik ta dito igsoon. Kagaina, diin, nga kining paghuna-huna igsoon og dili mayo mo nang ang pagkasaputon, ang kahugaw sa huna-huna na manang hugaw kay huna-huna, alangan dili mahugaw mga kaigsunan nga ang pirming gibasa mga dili mao kanang sa Facebook, kanang post sa Facebook, mga trending sa Facebook,
Di man ta malingaw anang manay gingon, di man ta malingaw ng Biblia. Sige, ato paglingaw-lingaw sa impyerno. Mao na igsoon. So nauna nato dapat atong ipaayos. Ha? Atong ipaayos igsoon. So layo na guni yung abre mga kaigsoon. I'm not sure pero akong ikuan sa nako. Ako sang i-verify ha. Kaya nako ikuan ninyo diha, idugang nako ni mga kay Roma 8:6 na magsugod. Sige, Roma 8:6 igsoon ngadto ta sa 8. Gay pala kong post. Brother Garces kay abtik ra ba kay ka? Sige ha, nang hinaot ko nga magkita unta ta ninyo igsoon. Okay, salamat kayo ni Kyra. Daghanan nang gipang mention mga kaigsunan. Salamat Sister Rose, salamat sa uban ha. Kay katong uban nga ko di na ginako mabasa. Salamat Sister Girly, Girly Sylvia Pigalan. Okay, so nag-mention, nag-highlights ng uban. Salamat igsoon mao. Okay dira. Mubasa sa ko. I-post na ninyo igsoon ha. Roma 8:6. Wala ko butang. Mo-greet ko sa akong kambal, birthday namo ugma. Happy birthday Burley Sylvia. Uy. Blessed, victorious birthday kaninyo Sister Girly. Ko ana kanara kay kambal, may nang kambala kay kaluhag yun. Tagasa kani ka Sister Girly sa Pilipinas. No, salamat kay sa Dios. O da paylain. O day bago natuwa na to makuha no, wala na to ni ma-recognize. Si ko ani. Si Lian Abu saan niya? Lian Abuda Garces Kalamba. Okay. So salamat kay sa Ginoo. Pilipos 2:5 2:5 nga to 11. Mo man siguro to. Ay saha. Watching from Abu Dhabi Pastor mao ni wala apply sa kadaghanan karon. Tinuod gyud na. Salamat sa mga taga Abu Dhabi. Salamat kay Bisaya ra kay hindi mga Tagalog. Okay. Nara. Okay, so nangutana si Kyra. Taga Giholngan ko day Kyra, Miss Kyra. I am from Giholngan City, Negros Oriental. So salamat. Ikaw taga-asa man ka, sister? Kyra. Saan ka nakatira? Dana post na. Abdi ka ginitong igsoon. So ganahan ko maka-meet up ninyo igsoon. Asa dagoy ta magkita-kita na sa mabot nga panahon. Wala na tayo o mag-meet up ta ninyo o makita ta ninyo asa ta mag-fellowship ug uban pa. Wa na tayo hisgutay relihiyon. Kaya gusto nako si Jesus akong i-promote. Kanang matag-usa ka na to, maampingon sa kaugalingon, nagkinabuhi nga balaan, nagkinabuhi matarong, sulod o gawas ang pagkabalaan, pagputligson, paningkamutan gyud ang sinuluban, ang gawi og uban pa. Ato nang paningkamutan. Ha? Diara. Tanawa niyo, nabasa niyo mga kaigsunan ha, inyo ginang nabasa diya. Ang gisulti sa Biblia. Pwede man nag-abot nimo diri sa 6, pwede pa nag-abot nimo na sa 8. Dungagig 8 City 8 Brad Mingkito. So taga-asa man ka day Kyra, batanon pa man ni, bata pa man. Okay. Salamat kay sa Ginoo. So live like Jesus, be holy, be pure. Mao ginang importante. Utsohan na lang. Brother Kwan, utso na lang. Apila. Kwan na lang, gikan sa size abot sa utso. Para kompleto gyud. Okay, utso na lang pod para ato makita. Kung basahon, may na magbasa ko diha, may nang saksi mo igsoon. May na ko rin mohatag niyo verses, ang uban akong gihatag ano makit Okay, salamat sa kanunay nag-participate sa pulong sa Dios. Nga mo na akong ganahan nga natay panahon sa Bible study, mura Bible study on air. Which is maka-participate mo unya atong mahatag diha kaninyo ug unsay accurate. Kay lisod kay igsuon ba? Pag wrong ang atong interpretation, wrong ang atong application. Tanawa na ng kabantay mo. Tanawa ha, klaruhon gina tayo pistra. Tanawa ng mga gagunit og Biblia ron. Tanawa ng gadbate, Biblia ng gisgutan, tanawa ng mga kinabuhi.
Perti kasiga, dasig mo debate, dasig mo probe, nga si mo ni mo insakto. Insakto kuno igsuon yang kinabuhi di mao. Ay dili ba na sa insakto nga gabarog ra ka nag-claim, you are claiming. Pero dili mao'y kamatuuran. Ang kamatuuran na mumuhay kagaya ni Kristo. Sigurado gyud. Di apoy giingon dere. Palihog lang ko kuan sis Lian Marcelo Lian. Di ko ka open kay medyo ubay-ubay mo gud akong kuan. Usisa ba. Palihog lang kog post sama sa gihimo ini nga mga kaigsunan nga mismo ang content sa chapter and verses ilan ang ginabutang para mo dito na lang kog basa. Okay, salamat Sister Garces gyapon ni Kalamba. Okay, so diadre igsoon atong basahon. May nang magtan-aw lang ko kay layo mo kuning monitor mura kog mukarap akong mata. Okay, so arita magsugod igsoon sa Roma 8:6. Ang paghuna-huna, tanawa ha, munang dito sa Kolosas, gisultian gyud ta 3:2. Ang paghuna-huna sa mga butang nga tawhanon musangpot sa kamatayon. Apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon musangpot sa kinabuhi o kalinaw. Sulay hunahuna ng imong mga problema o kalibutanon nga mga eksena igsoon mo. Gubot kayo mong hunahuna. Gubot kayong imuhang hunahuna. Kulbaan ka, ma-heart attack yung kayo igsoon. Pag hunahuna ni mo, wanay bugas, wanay kwarta. Pero kung maghunahuna ka, nga nag-ingon, I will never leave you nor forsake you. Bisang asa kang napita sa sa kalibutan, dili ka biyaan, dili ka pasagdan. Grabing paglaom. Pagkanindot igsoon. Munang kabantay mo pag naaga ni Word of God ang tao, pag na Word of God nga gibatunan, anaan niya ang kalinaw. Kung asa gani ang Espiritu Santo na ay kagawasan. There is freedom. May kagawasan ta mga pinangga. Tanawa kanindot ning naa kay Kristus kinabuhi. Bisag gatulo ang luha pero hallelujah, praise the Lord. Bisag gatulo ang luha sa kagulanan pero wala na wadig paglaom. Nga mo padayon pagpakamu ining kalibutana kay may Dios nga atong kauban adlaw gabi. Tulog ka man o gising, palagi kanyang binabantayan. Sa istorya pa to igsoon sa kamatuuran gyud. Bisan ang imong hagok gikadlok ang demonyo. Salamat ni Sister Girly taga Usamis City ko pastor. Usamis asa man na Usamis Mendo asa na Usamis layo man Usamis. Salamat pero may panahon gidsoon makita tanin yung tanan. No? So grabe. Espirituhanon mo sangpot sa kinabuhi. Sa ato igsoon ang paghuna-huna nimo ni mga butanga mo nang atong hunahunaon igsoon. Mga butang ning kalibutana magbantay ta magamping ta kay garimahin ang Biblia. Delikado, dangerous. Delikados, dangerous na. Ang atong sitwasyon kung kanunay tang naay ni, dili sayop nga moangkon kag butang, dili sayop nga mangandoy kag butang, pero sigurado nga tungod sa butang di nimo makalimtan ang Dios. Tungod sa butang. Basig ang atong hunahuna napuno na lang og butang. Wa na napuno sa mensahe sa Dios. So unsay mga bunga sa kanunayng paghuna-una sa mga espirituhan nga butang kinabuhi og kalinaw. Mao din ang Kristohanon nga tinuod bisag way bugas way kwarta malinahon ra. Kabantay mo sa dato milyonaryo bilyonaryo perting gubutang pamilya. Sunod, city ta. City ba ni? Okay, city. Busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay wala mag-ingong ayaw. Busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay maghuna-huna sa mga butang nga tawhanon kay dili man siya makatuman sa balaod sa Dios o dili gayud siya makatuman ini alangan. Panalitan karon, day pagkabo ingnon po ka sa usa. Day paghugas dili nimo siya pwedeng buhaton sa same nga time. So igsoon, you cannot serve God in the same time kung naapo ka sa sistema o naapo ka sa kalibutan nga mga buluhaton. Naagyo kay usa
nga mabiyaan. Naagi kay usa nga matalikdan. Apan ako moingon, ayaw talikdi ang Dios. Ha? Tanawa ako malikon. Busa kaaway sa Dios, tanawa na inimigyo digsoon. Kaaway sa Dios ang tao nga kanunay naghuna-huna sa mga butang nga tawhanon kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman ini. Grabe igsoon. Dapay related nga verse siguro ning son ha, di lang ko yung sure, pero murag related ni kay nakadungog ba ni sa mensahe. Okay. Mateo 5:22 o man akong gitun-an sa milabay nga adlaw. Og bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isikataw malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno na kada bitang magpataka tanaan ni dito igsoon sa Kolosas kagayna. Pataka-taka ratag sulti mga pinangga. Ha? Miyuntang buang. Asa ni? Buang. Depende sa paggamit sa term mga kaigsunan ha. Kay mismo ang Bible na gigamit na nga term pagkabuang-buang. Oh? Katubang gabuhat og dili mao pero imo ning gihimo as expression nga walay igong hinungdan. Buang manaway kang bataa ka o mo na di mao. Pero katubita mga kanabang buang, katubita mga tao nga gisultian na, nagpakahungog, kanabang wala, kanabitang nila pa to, wa manumbaling. O mo nagingin na to sa Galacia igsoon. Okay, dapay lain. Dapay lain igsoon. Nga atong tagaag pagtagad. Okay, dapa. Gikan modo gani ag Filipos kagayna sa atong igsuon atong basahon related ni sa atong gitun-an igsuon. Okay, salamat. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo. Tanawa ra ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinoon sa iyang kaugalingong kabubuton gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon na tao siya sama sa kasagarang tao. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Wow, grabeng gibat ni Ginoong Jesucristo mga kaigsunan nga pagpaubos diya pa og nahimong usa kaulipon na tao siya sama sa kasagarang tao. Dili siya tao ha, pero nagpakatao. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa cross. Tungod niini gituboy siya sa Dios. Mo na kung magpaubos ka, dako kay kag reward igsuon. Ngadto sa kinitas-an ang dapit sa kalangitan o alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Salamat sa mensahe igsoon. Sa inyo bang nakita? Salamat sa tigsoon taga Mindanao din siya. Okay. So salamat sa tanan nga nag-message. Salamat sa inyo nga pag-participate. Okay. O di ay bago igsoon si Nice Jet or Bita Sangwensa. Mayong gabi nimo diha Pastor K, mayo jud. Saan mayo jud dili mo salang o paminaw o gamulantaw sa FB live nimo Pastor K. Perminti jud ko maigo og sakto ra pod ni nako Pastor aron makabalusad ko sa kamaturan. Salamat kay sa mensahe sa Ginoo og kanimo Pastor Kim. Salamat sa Dios. Igunsa nimo to si Jet, si Kuan to, Jeter man siguro to. Salamat sa Sangwensa taga Ronda, taga Cebu pa po ka Kuan kining Orbita. Nice Jet sa pagbasa. Salamat kay sa Dios mga kaigsunan. So, mo na makaigsunan ay hunong paminaw aron ta makorek sa ato nga mga kinabuhi. So sa atong pagpadayon mga kaigsunan, alas 9 na. So namoy mga messages na ipabot ato na tagaag pagtagad.
Nato na lang basahon. But before ko mo end up mga kaigsunan ining kagabhion, adto na kita sa pagpaminaw ining awit igsoon. Ang tambuana sa kalangitan karon ug sudi pagpabuhagay ang kalayo sa balang espiritu nga daw ulan no Okay, padayon ta mga kaigsunan sa mensahe. Pero di na kita na magdugay. Okay, salamat kayo. So, salamat sa Dios nga nagapaminaw mo igsoon, ug salamat sa mga ga-participate sa ato nga buluhaton nga dunay mga mensahe nya inyo sang ipaabot ang mga supporting verses mga kaigsunan kay
halos nabasa ko na tanan pero di maginato tanan ma-memorize nga mapaabot ya kaninyo. Og salamat sa inyo nga pag-support, no? So di pay giduga nga mga verses igsoon which is makapalig-on. Ha? Daghan ra ba kay nga gaila nga Kristohanon unya sigig TikTok unya sigig napay-uban igsoon Kristohanon gatawag pag pastor unya gasiging gainom gikuan pa gyud gi-post pa gyud gi-live pa gyud nag-inom wala ikuhan way kiting hugawa igsoon, no? So dili gyud maayo na, no? So salamat atong ikuan itong pambasahon ninyo mga messages basa ta kini mo is klaro messages igsoon nga wa gi makareklamo ani. Sige wa gi makareklamo ani. Dara may gabi ini mo dada rawas saha asa naman ko dapitalas na kong basa dagway ito. Okay, Roma 8, marag diri na ko aring Roma 8:6 sumanasab ko. Diri ko ari ni Nice Jet man siguro ni. Mayong gabi kanimo diha Pastor K maayo dara. O man ako nagbasa. Okay, ari na ko diri sa kining ang mayong balita. Unang Pedro 2:11 ayaw kamo padaog. Tanawa ra. Ayaw kamo padaog sa lawas nung kaibog nga kanunay nakik-away sa inyong kalag. Kaning lawas nung kaibog isong grabe ni kapulugngan i-fight yun so kung di ka punog Dios kung di ka puno sa balang espiritu maglisod ka pakig-away ani so kinahanglan nga puno ka pirmi igsoon sa pulong sa Dios aron mapakigbatukan nimo kining tanan. Mabasa man na ninyo diha igsoon diha pagilain mga pinangga gikan ni Sister Rose datuon you luta ning apeliduha no datuon kay you pag yun ikaw datuon ka datuon mi datuon tang tanan. Mateo 16:26 may makuha ka ba sa tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan? Tanawa ra may makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa kinabuhi? Na mo na igsoon grabe na tong kogi hala kogi gyud namatay na kinugi igsoon yawa ka pangalagad si Ginoo sing sadsaad kauban aring kantaha igsoon ako na bangitaon ha kining atong pangitaon ning kantaha igsoon ato ning i-background nga pinangga minaw sa kadali ha. Sige lang og saad-saad nga mo alagad sa Ginoo apan naapsan hinon sa kamatay. Kanang sigsad-saad ang mo alagad unya ra ko sa Domingo Pastor sunod ra ko Domingo Pastor ang mga namatay na lang wa gyud ka alagad unya na ko full time unya na ko mag-alagad Pastor unya ra gyud ko mosimba Pastor pag nanakoy kwarta pag makapundar nako namatay na lang wa gihapon ka pundar namatay na lang wa gihapon ka alagad impernong padulngan. Wala nay kapuslanan pa ang unsay kapuslanan? May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa kinabuhi? Wala gayud. Unsay kapuslanan? Walay bisan unsa nga ikahatag ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Wala. That is why ayaw paninguha ang kinabuhi diha sa tao, panginuha diha sa Ginoo. Kay siguradong makaangkon ka. Ay buluhaton. Manang klaro kining kanta ha. Daghang kay mga ego ani. Unahan apan karon gibawian sa kinabuhi nga unta iyang gipili. Tanawan niyo igsoon. Wala na'y bili ang kinabuhi. Wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhat. Samtang gitang agan pagkagininhawa sa Dios igsoon buhatan na ang pag-alagad sa Dios. Ayaw paghulat og ugma kay basig ulahin na ang tanan. Ayaw pagpaabot igsoon sa moabot. Kun dili karon nga nakadungog ka kay ang Biblia nagsulti karon ang adlaw today is the day of salvation. Iyang giisip ayaw lang ana igsoon ay paghulat nga moalagad sa Dios
madisgrasya ka, ma-aksidente ka, unsa man ang klase, ma-hospital ka, ayaw gyud og buhata nga unya na ka mobiya sa bisyo sa inom sigarilyo guban pa pagpamabay, kung nasakpa na ka or kung nagmaslatian na ka daigson, hapit na ka mamatay, usa pa ka moalagad og Ginoo, ayaw nagbuhata kay base unya wa na kay sansa. Karon today is the day of salvation. Karon ang oras sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Nanuktok siya sa imong kasing-kasing, naghulat nga ablihan ug mosalo siya sa pagkaon diha sa imong kinabuhi igsoon. Mahimo siya nga imo nga Dios ug ikaw mahimo nga yang anak karon dayon. Mutuo ka, mudawat ka, magkinabuhi ka nga sama kaniya, sunda ang yang katuyuan sa imo nga kinabuhi ug ang langit moabli alang kanimo. Wanay kapadungan pa, sige lang ang pagpatuyang pagugmad sa kaugalingon, ay kalimtan nga doon na pa'y bulo. Nabisi sa kalibutan pero wa mabisi sa Ginoo. Para sa unahan apan karon sakto kay ni nga imong gisend nga verse, Sister Rose. Iyang gipi o sa kapuslanan sa katawo maangko niyang ang kalibutan. Pero ang kinabuhi wala na pulos. Wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Manasa kong kinabuhi so na akong gipaningkamutan nga mawali ang mayong balita. Mana ako maingon og asa man kutob ni atong pag-broadcast. Diha ra gid kutob, but at least di ko kamahayan sa Ginoo nga akong napaabot diha kaninyo ang mga mensahe igsoon nga klaro nga sumala sa Biblia. Kamo na gina mismo nag-post ha. Iyang giisip nga siya talahuron, wala gyuy kalainan. Salamat mayong gabi diha nila ni Sister Judette, ni John Cor, ni John Cor Rodelo, ni Jima Nadet, ni Jaime and Coronados family og sa ila mga silingan nga naminaw sa Shine FM 96.7. Request kog song Pastor ang Magpadayon. Alamat ato mga kaigsunan nga naminaw na sa Lower Lambog siguro ni or asa ba ni napita sa ubos. Nagapaminaw ato mga kaigsunan sa 96.7. Salamat sa Dios na nagidiha sa inyo nga dapat ato pa nang pakusgan igsoon na mukusog pa na basta padadaan tag budget si Ginoo igsoon makapalit tag bago nga transmitter para ipalit og mga gamit igsoon ko para mas ma-develop pa nga ato nga pag-broadcast sa nagkadaiya nga dapat. So diri sa Negros ako pingigitingwa Dios from Giholngan to Kanlaon to San Carlos or from Giholngan to Dumaguete to Bayawan to Kabangkalan igsoon di Mabinay ato nang paningkamutan diha sa may kinamantay ayungon diha puta sa mataglungsod atong paningkamutan nga naa kisay mudawat igsoon kisay mo manage kinsay ganahan nga ang pulong sa Dios mo kalat diha mismo kay na naman tay ayungon na natay La Libertad Himalalod Tayasan wala pa ang Himalalod Tayasan natay ayungon tapos Bindoy og nay kusunod sa Bindoy Manhoyod sunod sa Manhoyod is Bais ting Tanhay na natay Tanhay igsoon sunod sa Tanhay sana nalimot ko sana San Jose ba na or Amlan or Sibulan ba basta kinaranan tolo. Salamat igsoon ato ning paningkamutan Cebu. So ato paginang paningkamutan nga daghan pang matukod nga mga Sibianan paron ang pulo si Ginoo ay lang madunggan. Sige lang ang pagpatuyang munang tabanganay ta sa pag-ampo mga kaigsunan mukalat pa ang maayong balita ining katapusang mga adlaw kay giingon diha sa Biblia igsoon ko sa Jeremias man siguro to. Sulayan akong tan-aw igsoon ha. Ako sang klarohon. Gibawian minaw sa mga ako sana i-check igsoon diha sa Jeremias. Iyang gipili wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Dakoy i-check mga kaigsunan nga verse nga makapahinumdom ka natong tanan. Kunulahin na sige lang og saad-saad nga mo alagad sa Ginoo
apan naapsan hinon sa kamatayon. Wala na'y kapuslanan pa ang mga katigayunan, kay sayo ta naman mo paingon. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata. Okay, di ada igsoon ko sa Ezekiel. Okay, Ezekiel igsoon. Kapadulngan pa. Sige lang. So igsoon dara sa Ezekiel mga pinangga na dili dai Jeremias. Ezekiel 33:9. Ikalimtan. Unsay giingon igsoon? Muna akong gilikayan. Muna ang uban maingon mga pastor pagkasakita ra mapud mawadaan tanig membro, may sigurong hinahinayon. Sige igsoon basahan niyo. Jeremias 33:9. Apan kon gipasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya nga makasasala apan wala kay tulubagon. Igsoon kung dili na ko specific pagbuhi ang mga pulong sa Dios sa dapat niyang biyaan. Tan-awa ra guning verse igsoon ha. Basaha gid pag-ayo. Ezekiel 33:9. Apan kung gipasidan-an mo siya, kung imo ganing basahon igsoon diha mismo sa kuan ani dire sa 8, apan kung gipasidan-an mo ang makasasala ha sa pagbiya sa iyang daotang binuhatan. Na unsaon niya pagkabalo igsoon sa daotan niyang binuhatan kung dili nimo state unsay daotan niyang binuhatan. Apan wala niya kinitagda o wala tagda nga di may nang inom, di may nang hubog, di may nang pagsimbag Dios, dili mayo ning mga butanga o guban pa, wa siya kabalo nga di na mayo ang mahitabo na igsoon. Ikaw ang hibasulan ana, mamatay siya nga makasasala apan wala kay tulubagon. Karon igsoon og daghang naminaw, daghang naglantaw sa Facebook, gipugong-pugongan ang kamaturan, kinsay manubag aning tanan. Ako mo inyong pasanginlan? Kung nagpadayon tas tong kasalanan, bisag sigit ang gasimba, gatuog malangit ay igsoon, prangkang pagka-istorya ha. Kung ikaw nagpadayon sa imong pagpakasala, nga padayon po kag simba, dili langit imong padulngan imperno. Apan kung gapadayon kag simba, gapadayon kag buhat sa kabubuton si Ginoo, wala na ka mubuhat sa mga kasalanan, langit ka puluton. Kuno na wanay kapadulngan pa. Sige lang ang pagpatuyang pag-ugmat sa kaugalingon, nahikalimtan nga doon na pa'y igsoon, salamat sa inyong pagsunod o pagpaminaw. Nagandam para sa una. Dapa ko idugang igsoon no. Osias 4:6, malaglag ang akong katawhan tungod kay wala ako nila ilha. Laglag yun ang katawhan igsoon kay wala mo ila. Osias 4:6, malaglag ang akong katawhan tungod kay wala ako nila ilha. Og kay gisalikway man ninyo ako, isalikway ko usab kamo. Ingon nga akong pare, og kay nalimot man kamo sa balaod sa inyong Dios, kalimtan ko usab ang inyong mga anak. Grabe igsoon nga mensahe. Lamat ya pailaing gidugang igsoon. Di kita mahuman ani ron. Di kita mahuman ani. Unang Juan 2:9. Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag apan nagdumot di ay gihapon sa iyang isig katao, kay sayuta anaa pa sa kangit-ngit. Og ang nahiguan apan nahigugma sa iyang isig katao anaa sa kahayag, busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban ngadto sa pagpakasala. Na makaangin ha. Apan ang nagdumot sa iyang isig katao anaa pa sa kangit-ngit, naglakaw siya sa kangit-ngit og wala masayod kun asa siya paingon kay gibutaan man siya sa kangit-ngit. Tanawara patuyang pagugmat unang dapat gyud ibulgar ang kamatuoran mga pinangga aron gyud ato gyud masaban pag-ayo ba aron ang atong pagkinabuhi sumala sa kabubuton gyud sa Dios. Okay, it's time for me to say bye-bye na gyud.
sa kinabuhi nga unta iyang gipili. It's time to pray mga kaigsunan. Ibili ang kinabuhi. Okay? Wala na So salamat mga kaigsoon, mga viewers. So padayon ta pag-ampo nga kini nga bulhaton, magpadayon ngadto sa unahan. Magpadayon kita pag-ampo igsoon nga diin magpanayon ang bulhaton nga makalangit, makaput apa og mga laing sibianan, mga simbahan para sa kaluwasan sa katawhan, dili pag-promote sa relihiyon, kundi pag-promote pag-promote ni Ginoong Hesukristo mga kaigsunan. Salamat sa inyo nga pag-participate mga kaigsunan ko, mga pinangga, atong ipadayon ang bulhaton nga makalangit ug akong gipangandoy nga magkita-kita ta ninyo o bisan asa man nga dapit kay kamo man gyud nakakailan ako kay ako may dako ako may dako diha og hulagway kay inyong mga profile gagmay man kaayo. Okay, so salamat kay sa Dios o kanatong tanan. Mag-ampo ta mga kaigsunan sa ato nga pagtapos sini nga kagabion. Amahan ang mga langit nun, salamat Lord sa imong kayo gugma, sa imong pagmahal diri ka namo. Salamat Lord sa walay hunog, walay undang ni mga pagatiman, pagiya ka namo spiritually. Salamat Lord sa mga kaigsunan nga naakaroon naglantaw sa Facebook, naminaw sila sa mga mensahe. Salamat Lord sa nausab sa gawa sa nasod o bisan asa man silang dapita, kung sila may sakit, may balatian, may problema, may kalisod, may kahimtang nga dili mayo. Diyos ka nga diin mahigugmaon og mutabang sa tanang ng inahanglan, sa tanang may pagtuo, sa tanang modawat, sa tanang mobuhat sa imong kagustuhan. Lord, salamat ining kagabion. Salamat Lord sa magakatulog, magapahulay ay mo makanakan, kalinaw kalipay ang among masugatan sa sayos sa kabuntagon. Salamat Lord, giyahan mo kami, tudluan mo kami sa pagkinabuhi nga balaan, matarong sumala sa imong nga balaan nga kasulatan. Salamat Lord, kining tanan akong ampo, pinagi si mga anak nga mahas Kristo maluluwas kitang tanang mga anak sa Dios mo kaingon. Amen og amen. Okay, so salamat kaninyong tanan. Basig na po yung mga messages niyang maulahi mga kaiso, naka-out na ko niya mo pa pag-post ninyo, naka-unagin si Sister Girly. Okay, salamat Pastor Kim sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Good night and God bless. Hello kaninyang tanan, mga nasa Saudi, nasa Malaysia, nasa Amerika, okay, nasa Japan, nasa Abu Dhabi, so on and so forth. Salamat ang Dios maghatag og dugang pangkaligon kaninyang tanan. So continue to pray lang gyud ta mga kaigsunan. So sama sung gyud ganiya siguro nato atong pag-alagad si Ginoo nga haom gyud sa balaan nga kasulatan. Sa ngalan sa labing halangdong Dios nga may magbubuhat sa tanan, kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol, pag-iyon kaniyo sa katapusan nga sa tanang plano o sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan, pwede ka natong sipyaton. Apan ay ligig sipyata ang pagtuo pagdawat ni Kristo isip personal nga manos. Salamat. May gabi, may utto, may hapon, may buntag kanatong tanan. God bless. Mga kaigsoon ko, bye-bye and bye-bye na gyud. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. You have been listening to 95.9 Christian radio station Shine FM, owned by God and managed by Pastor Kim Ryan Makasaw. Our studio is located at Batang Tihil, Gihungan City, Negros Oriental. A non-commercial radio station fulfilling its clear intent of broadcasting the good news for the salvation of all and playing heart-captivating Christian music, encouraging and inspiring everyone to experience the life-changing love of our Heavenly Father. This station is purposely founded for the glory of our living God and operating from morning to evening. Thank you for listening and keep the fire burning, mga ka-shiners. Shine FM 95.9 is now signing off.